Hello ladies and boys, kumusta kamong tanan diha? I am hoping nga happy o healthy kamo. Kini di ay si Inday Talla, ang inyong makaduyog karon. Ang confession nga atong hatagan og pagtagad karon, pinadala kini ni Heart. Apan sa dili pa, ayaw kamo kalimot sa pagsuporta sa atong Freedom Board, pinaagi sa pag-subscribe sa atuong YouTube channel, kaya i-click na diha. Og apila na pod ang notification bell aron padayon kamo nga updated sa mga bag-ong confessions nga atong pagabasahon. Sa mga gusto mo share sa ilahang confessions, mahimo ninyo kining i-message UCnian Freedom Board on Facebook or baka i-email kini sa ucfbconfession@gmail.com. Og karon, ania na ang confession nga Ace of Heart. Greetings sa mga admins ug sa tanan na readers dire. Tigbasan ra ko before pero karon ako na pod ang mo share sa akong story. And please admin, hide my identity. Please call me Heart. 27 years old ako karon and currently working sa dakong kumpanya diri sa Manila. Computer engineer di ay ko, 5'6" ang height, 59 kg ang timbang, and vital statistics kay 31, 24, 33. Fair complexion lang ang skin, and lastly, gwapa daw ko ingon sa akong mama. The story that I am going to share sa inyo is all about me and Ace. He is 2 years older than me and now working as one of Philippines men in uniform. Police. 5'8" ang height, well-built ang lawas, puti o gwapo ingon nila. Alright, enough for this intro og magsugod na ta. It was a hot summer afternoon. Char, murag na ay winter sa Pilipinas. O tuto siya mga ter nga nisakay ko sa pamasahiroan nga multicab kay paadto ko sa school. First day of school to og first year college ko. Nagdako di ay ko sa bukid og maupatoy paglugsong nako sa syudad nga independent ko. Pero kabalo na ko kung asa ako ang eskwelahan kay nakaadto naman ko dito pagpa-enroll nako. Pagsakay nako, nanlingi sa akuwa ang mga pasahero. Isa na dito ang isa kalalaki nga naglingkod sa right side, mga ikatulog gikan sa driver. Nilingkod ko same side sa ihang gilingkuran, pero naami distansya gamay. Taod-taod kay nibalhin siya sa opposite side nako. While ako, busy og silip-silip sa bintana kay basin mulampas ko sa dapat na akong naukan. Bisan wala ko ni tanaw sa lalaki, halata gid na ako nga nagtanaw siya sa akua, based sa akong peripheral vision. Dili ko feeling ani guys, pero makita lang gid nimo, maskin wala ka diretsyong katanaw. Naging uncomfortable ko, sa ako ang gilingkuran. Sa akong hunahuna kay gayaw-yaw na ko. Magsigi man og tanaw, mura man og iring. Kaila mo, og na-conscious ko sa akong itsura. Naka-jeans radi ay ko og white A&F shirt. High-cut Converse nga sapatos and then naka-sling bag ko. Tama na bu, abaga ako ang hair ato nga time. Nga nakalugay lang. As in simple kaayo ang akong itsura. Abot kung unsay tanaw niya sa akua nga nung gatutok siya perme. Hapit na ko nakaabot sa akong nauganan, maong na maliyog na ko sa pamasahe. Unya pagkataod-taod, niingon ako sa driver, lugar lang kol, palihog. Ug sa dihang sakto pod ang pag-ingon sa lalaki, og lugar lang kol. Gadungan pamiana maong diretso ko og lingi sa iyaha unya nag-abot ang among pananaw. Pero ako rapod gibawi dayon ug atik-atik kong giayos akong bag. So paghunong na, naguna ko og naog unya paspas ang lakaw
pasulod sa school while nagsunod sa akwa ang lalaki. While galakaw na ko pasulod, halos tanan gapanglingi ang ubang estudyante sa akwa. Char, sa lalaki di ay nga gasunod sa akwa. Hi Ace, no wheels today? Ingon atong babae nga pina-OA kaayong tingog. Slang nga noropod ang tubag sa lalaki. Then ingon tong isa ka babae nga low-key as usual. Then nikatawara ang laking nagsunod sa akwa. Gisumay-sumay pa nako sa akong una-huna ang babae nga pina-OA. I don't know pero dili lang ko ganahan og mga oihon. Sa mauto, gapadayon ra ko og lakaw. Ang gate di ay sa school kay mga 100 meters away sa highway. Maong dugay po ang binaktas pasulod. Dagan pa ang ni-greet sa iyaha. Pero ang naa sa akong una-huna, mura man ni og kandidato tawhana. Kay halos tanan ngisihan man. Og kusog kaayo mamansin sa palibot. Pagabot namo sa gate kay abre pa man. Sumauto nga wa pay ka-check og ID. Niingon ang guard, "Good afternoon, ma'am." Greetings niya sa ako unya, "Good afternoon, Sir Ace." Nag-respond pod mi og greet. Taod-taod, na ay grupo sa lalaki nga nisukat. With open arms pa sabay ingon, "Alas, kumusta bro?" Then gihag pod sa lalaki. Kanang normal nga bati sa mga bros. Pero ako, nilargo na ko dito sa mga building og nangita sa room para sa klase nako. While walking, nagari-sound sa akong unahuna ang Ace og Alas nga ngalan. So he must be Ace. Honestly, he looks cool pero kay man hater man ko, wala siya'y dating sa akua. And by the way guys, NBSB sabdi ay ko at na nga time. As usual, basta first day sa klase, more on paila-ila lang and familiarize sa mga rooms. After my skets for that day, uli rapod ko dayon sa akong boarding house. Days had passed og nasanay na ko sa schedules nako, and I've got a friend nga kapareho jud nako og sked og pareho pod mi og program. And she's kinda extrovert. Let's call her Cha. Heart, dagan kaayo gwapo sa BSMT og BS Marino? Ingon pa ni Cha. Ako pod nga man hater lagi, nitubag rasab kog unsaon ko man ang gwapo oy. Sa sige namong chika, nakaabot mi sa topic about kang Ace. Nag-ana siyang og makita daw nako si Ace, pustahan na ining makakrush ko. Without her even knowing nga naila na nako si Ace. Pero dili sab ko sure og si Ace ba ang akong nakasagupa. Based sa description ni Cha. So mauto, akong gishare sa iyaha ang incident sa first day lagi nako sa school. Daw dili pa nako sure nga siya bagyon. Ikilig tawon og maayo si Charity. For her, sure siyang si Ace daw akong nakitaan kay sikat lagi daw sa school si Ace. One day ana, agatambay ni sa Freedom Hall. Ako naka-earphone while gisandal ako ang ulo sa wall. Then nagpiyong ko. Katabad na ako si Charity na busy pod o kuri-kuri sa laptop. Nag-sound trip ako kay medyo saba lagi, maong dili ko katulog. Taod-taod, gakisi-kisi na si Cha sa akong tapad. Gitanggal ni Cha akong isa ka earphone og ni whisper, "Heart, si Ace." Giuyog-uyog ni Cha akong kamot. Sabay kusi sa ako ang kilid. Gipahilom ragid na ko siya o gibalik na ko og taod ang akong earphone. Og wala lang gihapon ko ni mata. Human iya nang gisipa-sipa ko ang tiil sa ilalom sa lamisa. Ingon ko kasamok ba? Then I opened my eyes. Maudi ay perting kiliga sa buang na Charity kay si Ace. Pa-side view di ay nga lilingkod sa concrete table sa ako ang atubangan. Pero galingi sa akua. Ambot oy pero wala ko gikilig. Naglagot na hinuon ko. Gitanggal na ako ang isa ka earphone og nakig eye to eye sa iyaha. "Heart right?"
From computer engineering, nitaas akong isa ka kilay og nitubag og and ace, BS cream. Ingon pa niya. Gi-offer niya iyang kamot while saying those words. Pero ako alang gitanaw. Gisipa ko galit ni Charity sa ilalom sa lamisa, maong gidawat na lang nako. Pero formal lang gihapon kaayo ang ako ang dagway. Pila pod ka seconds, usa ko niya gibuhian. Kung wala pa nagpaila si Charity sa ako ang kilid, wala niya buhii ako ang kamot. Hi Ace, cha di ay. Gi-offer dayon ni cha iyahang kamot o gidawat rapod ni Ace. Nanguta na siya kumusta mi sa school, while gatutok gyud kaayo siya nako. Honestly, dili ko kasukol og tinutukay gid niya. Maong nag-ingon ko og muuna nami kay naa pa mi buhaton. Bisan wala gyud. Sa among paglakaw niingon pa siya og mag-amping mi. Gilingin ako siya ani tandor ako. Human paspas naming nanlakaw padulong sa library. Naglagot si Charity samtang galakaw mi palayo ni Ace. Ingon pa niya. Kay kuno wa na ako gitarong si Ace og entertain ang nga bilihon ra bagyod ang iyang atensyon daw ato. Hastang kiligan ni Charity sab. Nag-ingon pa siyang maghimo na daw siyang fans club nga Ace of Heart. Mauto, nagduro ra ko katawa. Hangtod sa niabot ang among istorya sa pustahanay, nga kung kuno magmuyab si Ace nako within the semester, librihon nako siya sa isa ka kananan nga eat all you can. Og ako, kung ako daw ang makadaog, librihon daw ko niya og daghang Yakult. So mauto, nang deal mi dana. Nagdeal mi sa among kabuang nga pustahanay. Diretso na mi sa kantin ni Charity og nagpanset kanton na lang mi. Grabe, makadrain og energy gid siya kauban, hastang sa baana. Pila pod ka days nga gatago-tago ko, kay si Cha na busy man sa group project. Dili ko feeling ha nga pangitaon ko ni Ace, pero syempre, prevention is better than cure. Mahalon kaya tong eat all you can na gusto ni Charity. So dapat siya ang makapanlibre na ako dito. One time, nitambay ko sa student lounge. May 5 ka bamboo cottage dito o wala pa'y tao ang isa sa pinakagilid. As usual, naka-earphone ko then pikit ang mata. Taod-taod lang na ay mga nangabot og didto sila sa tunga na cottage ni Diretso. Birthday jud nilang sa baa. Dungog lang gihapon nako miskan nagamit nako og earphone. Mura sila og langdam nga galinsiyang. As in ang akong temper kay naka low level na. So ni mata ko og gilingi ang naa sa Pica's cottage. Ice, grupo nila Ace in tawon. Og si Ace naglingkod sa corner sa atbang sa akua. Ambot lang gyud og unsay trip aning tawhana. Nganong hilig kay siya magpaatbang. Nagdali ko kuha sa akong gamit kay moadto na lang kog library. Maayo dito kay walay samok. Well panaog nako sa cottage, nadungog pa nako ang ilang mga whispers. Kuno na kulang na lang mag-megaphone. Awa, nihawa na noon siya. Mauna si Heart, sunda Ace, og daghan pa. Kalami lagi pantubagon og wala gid ko kadungog ay. Kusgi pa ang inyong tingog, pero wala na lang ko. Maski paspasan na lang nako ang akong lakaw. Okay man unta ang school, pero ang palibot ra gyud ang dili kaayo comfortable. Samutan pa ni Ace nga mura og iring. Dagan man unta kaayo og mga gwapa sa ubang department, pero ako pa gyud ang gitripan. Wa ko'y laing buhat sa vacant hours na ko, kundi ang mutambay lang. Okay man unta ang school, pero ang palibot lang yun ang dili ko comfortable. Samutan pa ni Ace ang namura og iring. Dagan man unta kaayo mga gwapa sa department, sa ubang department, pero ako pa gyud ang gitripan.
Wala ko'y laing buhat sa vacant hours nako kundi ang mutambay sa mga rooms nga layo sa crowd. And I want peace pero murag dalo kaayo ang panahon. Labi na nga naay samok na Ace et al. One day, naakay 2 hours ng vacant maong nisaka ko sa 4th floor sa M building. Sa likod di ay sa school kay dagat. Maong girelax lang nako akong kaugalingon ug didto ko nag-sound trip. 1:45 p.m. nakadungog na kong nanaanay mga estudyante padulong og sila di ay ang ma-occupy sa room. What a coincidence. Kay grupo na pud niya sa 3rd year cream. Hala, si kinsa na? Intro sa pagkakita sa akua. Uy Ace, kinsa na? Otro pod tong isa kakaubat. Dala sungog kay Ace. Ace of heart na gid ni ba? Dugang pa sa isa. Si Ace pod kay murag ampay pod niya kaayo ang sungugon kay ga-smile-smile lang sa kilid. Makalagot kay di man lang kabadlong. Dali ra kaayo ko nakakuha sa ako ang gamit para mugawas na. Human ako siyang gisipatan, usa ko nilakaw. Pero gingisihan ra nako sa buang. Gingisihan ra kong Ace ug kalami na lang gyud flying kick. Naka-air. Wala ko ni Agi og pangutana about kang Ace. Kung kinsa ba siya, unsay status niya or kung unsa bay babae sa iyang kinabuhi or kung naabay babae. Wala ra jud unta ko'y pakialam niya. Pero isa ana kaadlaw, while galingkod ko sa Freedom Hall, na ay nikalit og sita sa akua. Naka-earphone di ay ko ani guys, og nagpiyong akong mata pero kalit lang na ay nilihog sa ako ang tiil. As I opened my eyes, nakita na ko ang upat ka babae. Mga gatindog sa akong atubangan. Mura sila og kanang mean girls sa mga salida, kay mga gwapa og sexy. Unya mga sosyalen kaayo og porma. Edi wow kaayo. Gitanggal na ko akong usa ka earphone. So you must be hard. Gitutukan lang nako ang babae nga niingon ana. Ace new flavor of tea this semester. Then nangatawa silang upat. Gitaw na ko balik kung akong earphone og nibalik ko og piyong. Gisipa na pud ko og usab atong isa ka babae while saying these words. Don't be so much hard. Don't be rude hard. I am talking to you. Nagkuha ko og piso sa akong bulsa. Then akong gibutang sa lamisa. Here, piso. Pagpalit og kaistorya nimo. Nitindog na dayon ko og mulakaw na unta pero gilabnit niya ang akong kamot. Don't you dare turn your back on me whenever I'm talking to you. Remember this. Stay away from Ace or else I'll ruin your college life. Twisting my hand in circle para ako naman ang nagunit sa iyahang pulso. It's not for you to say kung unsa akong dapat buhaton. I can do whatever I want and it's none of your business. One more thing. Settle your issues with that guy and stop drugging me with your obsessions to him. Saka na ko gibuhian iyang kamot ug nilakaw nako. Niana pa siya nako nga you'll regret this. Nga wala daw ko kailan niya ug unsay iyang makaya. But I only answered her, you don't know me either. I shouted back without looking at her, flipping my hair and continuously walk. My goodness. Otro pod na mura og buhang bayhana. Nagtuo siguro siya og maisi-isi ra ko niya og hadlok. Pag sure lang yun. Yaw-yaw na ko while gi-share na ko kay Cha ang nahitabo. So si Cha na ang nag-research sa background atong babae. Stephanie ang name niya. 3rd year di ay to siya na BS Airline Management and Accountancy ang program. Not sure basta sounds like that iyahang kurso. Then member sa cheer dancer sa school. And lastly, ex di ay to ni Ace na hangtod daw ato nga time kay obsessed gihapon kaayo o ginapang away ang kutob sa babae nga malink kay Ace. For other students dito sa school, kaila na kaayo ato niya nga bully
o grabe daw kamangtas. Ma-impluwensya pod ang family, maong walay kahadlok. For them, Stephanie is a great threat. Pero para sa ako she's nothing. Gada ko kaya ako sa bukid. Wala na joy kalinaw ako ang kinabuhi. Sukad ato. Si Ace mukalit lang og abot kung asa ko. Sa library ra jud ang ako ang escape pero bisan didto magpaatbang lang gihapon siya og magsigi og tan-aw. Og lingaw kaayo siya magtan-aw nako pag masuya nako sa iyaha. Si Chapo di ay kay excited naman libre kay lagi daog na daw siya. Galikay pud ko kay Stephanie kay lisod na mahinay kan unya nako. Aside kang Ace, daghan pod ang nagpakita og interes sa ako na ay mga nangayo og number, mga gapang-ad sa FB na schoolmates, pero wala lang gid na ako hatagi og pagtagad. Guys, dili ko lesbian na ako'y crush na professor og pusong babae gid ko. It's just that dili na ako sila interest. One day while nagstorya mi sa akong mga kagrupo sa hallway, na ay nikalit og bangga sa ako Guys, tuyo na kaayo kung asa ko nakaposisyon pero intentional jud ang pagbangga sabay sablik sa ako sa drinks nga iyang gigunitan. Nabasa gyud ang akong sanina. Pagkakita nako si Stephanie di ay. Oops, sorry. Pa-sarcastic nga ingon ni Steph. Always get out of my way hard, aron dili ka mabanggaan. Then nanlakaw na sila og nangatawa. Kikompose na ko ang akong kaugalingon. Then niadto ko sa food stall nga pinakaduol. Sakto nga na ay nag-order og mango shake maong gitunol nako ang 100 sa tindira og niingon ko sa nag-order. Pwede ako asa ni? Nitando man pod ang nag-order so ako na dayong gikuha. Balikan lang nako ang sukli. Anak ko sa tindera. Og nagdagan ko nga nagmaneuver sa direction kung diin paadto sila Steph. Kaatang ko sa kanto, then nagulat ko til naa na sila sa duol ug nigawas ko sabay bangga kay Steph. Katunga sa mango shake, ang napunta sa iyang sinina. Oops, sorry. Always look at where you were going, Steph. But yeah, we're even now. Then I gave her my sweetest smile. Ingon pa siya sa ako nga you'll regret this hard. But I answered, I am just giving you the dose of your own medicine. Pasalamat ka kay dili init nga aros kaldo ang akong nakuha. Sabay buhi sa iyang kamot. Lami, isn't it? Then I took 3 steps backward og nitalikod na ko sa iyaha. Tips lang, always take some steps backward usa ka mo talikod labi na og naa sa imong atubangan ang imong kaaway. Kay lisod na, basin kaliton ka og labnot ang imong buhok. Nagsunod day ang akong mga kagrupo sa akua og nakita nila ang akong gibuhat kay Stephanie. Halata nga nagpugong sila sa ilang katawa. Og dito na sila ni banat og congratulate nga nakalayo na mi kay Steph. Maayo kay always ko na ay dala na extra white t-shirt sa bag. Maong nakailis ra ko dayon. Then gikuha na nako ang change pagkahuman. After ato na incident, permi na ko gabantay sa akong kaugalingon. During spare time kay sa library ko magpundo para dili kabuhat og eksena si Stephanie. One morning, while pasulod na ko sa school, nalimtan di ay nako ako ang ID. Nag-claim ang good ko kwarta sa previous day ug wala di ay nako nabalik og sulod sa ako ang bag. Wala jud nadala og hangyong guard na mosulod ko. Pero taod-taod, niabot ana si Ace. Ug nangatana sa guard kung unsay problema. After na-explain sa guard, anitanaw siya sa ako then ana siya nahulaton daw nako siya dito. Naa siya gitawagan and then nakita nako nagikuha niya ang isa ka helmet sa pikas motor then gipa-under niya ang iyahang motor. Big bike di ay ang iyang motor. After niya nakagawa sa gate,
Gitunol niya sa akuha ang iyahang helmet. Wala na ako gidawat kay as in natulala ako. Kay wala ako nag-expect sa iyahang mga gestures. I mean, act of kindness. So ninaog pa siya motor ug siya pahinuon ang nagtaod sa helmet sa akuha. Nibalik na siya og sakay og niingon, sakay na heart kay basin malit taon niya. So nisakay rapod ko. Suwabe kaayo siya og drinayvan. Safe nga ambot oy. Dili na ako ma-explain ang akuang feelings nga nagsakay. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising? Wala siya nautana sa akuha kung asa ko nagpuyo. Napansin lang nako na padulong nami sa akong boarding house. Pila ka minuto lang ang among biyahe. Naabot nami sa gate kung asa ko nagpuyo. I gave him a puzzled look, pero nag-go signal na siya na ipakuha na ako ang ID. In less than 5 minutes, nakabalik na ko sa motor. Then dayon sakay. Og nang larga nami, pabalik sa school. Overwhelmed kaayo ako ang feelings ato. Then mura og nawala ang kasuya na ako towards Ace. As in makamelt og heart ang iyang gestures. Pasulod mi sa school while gapanlingi sa amua ang uban na estudyante. Giabrihan sa garden gate. After napakita namo ang amuang ID. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagtanggal sa helmet which captured most of the students' attention. Thank you, radyot ang akong nastorya. At nismile siya sa akuha. Nisinyas rapo na muadto nako. Og nitando rapod siya. Muradyot ko og naglutaw sa hangin while naglakaw guys. Very uncomfortable kay kabalo kong daghan mata ang nagtanaw sa akuha. Dili ko feeling ani Sadyang tungod lang yun kay Ace maong pati ako na ilhan na sa school. Nadiretso ko sa CR og nakita na ako sa reflection sa samin kung ansa kapula ang akuang nawong. Dili man gud ko ganahan og atensyon. Shy type ug loner ko na pagkatao. Introvert kumbaga. Nagkulong pa ko sa cubicle ng mga pila ka minuto para i-compose sa akong kaugalingon. Saka ko nilargo sa room. Actually, dili pa time sa ako ang klase. Maong pagsulod na ako sa room, puro sungog ako ang nadungog. Siyempre, leader si Charity. Naa pa siya'y pa-dance-dance na kunwari ga-cheer og Ace of Heart. Nahimong chismi sa campus ang about sa amuan ni Ace. Damay radyod ko sa iyang kasikat. Og tungod sa balita, nito par na pod ang pagka-bully boy ni Stephanie. Pila ka days lang after ato, while nagtambay ko sa S building, kay naa may room nga walay tao. Dito ko natulog while ga music trip. Namaya-laya na lang nako nga naay presensya sa mga lalaki sa akong duol. Ang isa gitsansingan ko maong ni ulbo og taman ang akong kaspa. Kaya diretso na ako og sipa ang bangko. Og naigo ang isa ka lalaki. Sunod pod ang sipa sa kutot-kuto sa isa pa ka lalaki. Og ang ikatulo kay naigo sa akong sidekick dapit sa ribs. Diretso sa kasarasay og nagunita na ako ang kamot og ako ang gitwist. Then nakasalampak na iyahang nawong sa armchair. Heart, gisugo rami. Ingon sa lalaki while mas gisamutan pa nako ang pressure sa iyahang twisted na kamot. Kinsay nagsugo ninyo. Daw naan ako'y idea kung kinsa ang naay pakana para bastuson ko. Gusto lang gihapon na akong madungog, gikan mismo sa ilang baba. Si Stephanie, sagbat atong isa nga naigo sa kuto-kuto kaganina. Snakto yun. Gibuhian na nako siya ug ako ang gikuha ang akong sling bag. Paspas ako ang lakaw padulong sa kantin. Kay nakitaan man ako dito kaganina si Stephanie. Sa likod ko sa office admin or sa admin office nag-agi. Pero insakto kayong nasugatan na ako siya kauban iyang mga alipores.
naa siya'y bit-bit nga juice, ug mao akong gi-sidekick. Wala na ako giiko iyang kamot, pero nalagpot ang sudlanan sa iyahang juice. Ikaduwang reflex sa ako ang tiil, kay target na iyahang nawong. Maong nakasagit siya ug nakapanabon siya sa iyahang nawong as defense. Pero wala na ako gidayon. Taman lang mga 2 inch ang gilayon sa sapatos ug iyahang dagway. Na-shock ang iyang mga kauban. Kung manugo kasunod og mga lalaki nga mambastos sa akua, siguraduha lang nga mga hawud o dili kanta imong pangalan. State of the shock gihapon iyahang dagway, ug wala jud siya katingog. Usba pa step, kay siguraduhon na ako sunod nga maguba na imuwang nahong. Ug dili na kasukad makasayaw, ayaw kog labda kay daan akong labad. Ug ako na silang gitalikdan. Buutan ko guys, pero kung dili lang ko biklon, unsaon taman yun nga iyahamang kong gisugdan. Taekwondo player day ko since grade school. Nihunong ako pag 3rd year high school kay nabikil ako ang tiil. Og since then, wala na ako gipadula sa ako ang mama. Pero naalang gihapon skills o magamit jud kung kailangan na akong i-defense akong kaugalingon. Lakas loob ra pod ko kaganina kay kabalo kong walay CCTV sa likod. Sukad ato, wala na ko gisurang-surang ni Stephanie. Sila pahinuon ang mulikay kung makitaan ko nila. Dutlan man di ay og kahadlok. Intramurals na og ako ang nahimong representative sa chess sa among department. Pero coincidence kaayo kay si Ace pod ang representative sa cream. Mura og bracket scoring method ang nagamit sa organizer nga niresulta sa kami na lang duwa ni Ace for championship. 3 wins para mahimong champion. Actually, dili gid ko comfortable nakaatubang si Ace. Murag makatunaw iyang tinan-awan. Samtang ako galikay-likay tawon sa akong mata. Well, wala pa mi nag-start, gaatubang na mi ni Ace sa lamisa. Hangtod sa niingon siyang, let's have a deal. Naglibog pa ko sa una until he said nga, if makadaog ko, makipag-date daw ko niya. But I said, wow. Pag makadaog ka, champion ra ka, walay date. No, let's change that. Let me win your heart. Gipangulbaan ko og taman. What if I'll win? You'll never get close to me? Not that. Bag-uhon nato na. Ni katawan ako. So wala kay salig sa imuhang kaugalingon na kaya ko nimo pildihon? Dili pod. I just hate the thought nga posible na dili ko kaduol sa imuha cause I know you're a good chess player. Change it please. Lahi na lang nga condition hard. Kana na. Ikaw ang nanghagit. So take it. If I'll win, I will be the one to set the date, the time, and the place. And if I'll win, you'll stand your word and will never get close to me. As in never. Hesitant pa siya pero niingon ra gyapon siyang deal. So ni okay ra pod ko. Pagkakumpleto sa organizers, nagsugod na mi. As in wala jud ko sa concentration kay kada move ko sa ako magtanaw si Ace. Murag one way niya para i-distract ko sa game. Hawod kaayo si Ace so permi niya maapsan ang akong plano. Napa siya pa-smile after move na ko. While ako seryoso kaayo kay buwis buhay jud to nga championship. The thought na kailangan pa na akong librihon si Cha sa Eat All You Can. Plus first time pa jud na ako maka-experience og date kong mapildi ko. Double kill na jud kaayo. Nakadaog ko sa first game. Murag nakaginhawa na ko gamay, kay duha na lang ang gulang. Kaso, napildi ko sa second game o third game. Naging 2-1 ang score in favor sa kay Ace. Grabe ang pangulba na ako. Bugnaw na ako ang singon. Samutan pa jud sa smile nga dala sa panungog ni Ace.
Nagkurog yun ang ako ang kamot sa kada move nako. Sa 4th game na, kailangan na ako makabawi og isa ka daog para mag-timey. As in, maka-nosebleed jud ang moves ni Ace. Og naka-defense mode na lang ko. Till nakabawi ko og wala niya nabantayan ang ako ang plano. Na-checkmate na ko siya. Mura jud ko og naibtan og tungod pagtuto na ang score. While si Ace na pod ang kabado. Sa game 5 na naging seryoso naming duha. Final round na jud to. Pag-start sa game, nasa dula na lang ang among focus. Wala na ang pa-smile-smile ni Ace. Maka-internal hemorrhage jud ang kada moves niya. Sa grabe na akong analyze sa iyahang plano. Time na nakalamang ko sa official, ako na ang ni-smile. Pero tama di ay ang ingon nila. Don't celebrate victory in the middle of the game. Kay any moment, matwist ang sitwasyon. Nag-end ang dula nga napilti ko. Si Ace ang champion while ako ang first placer. Congratulations. Congratulations too. It was a good match. Makadugo og utok. Ni-smile siya while saying these words. Tell me when you will be free so I can set the date. As in naglagot ko sa result sa game. Nidoble ang akong kakulba sa mahimong date. Never pa man gud ko nakipag-date og lalaki. Na ako'y kahadlok basin unsaon ko ba. O kabalo man hinuon ko mo defend sa akong kaugalingon. Pero basta lang jod. Daghan pa unta kaayo mga activities ato sa school pero niuli na ko diretso sa boarding house. Kay mura ko og kahilantanon sa ka-disappointed na ako. Pagkahapon, naka-receive ko og SMS gikan sa unknown number. I'll pick you up tomorrow evening, 6 p.m. sharp, no buts, from Ace. My goodness. Una ang address nako. Karon, naa na pud siya number nako. Kuyaw jud kaayong tawhana uy. Pero, nahibalan ra nako ang source kay pagkataod-taod lang ni text na si Charity og enjoy your day tomorrow. Don't forget to bring condom. Pretty jud bayhana. Gisundan pa og ang treat sa eat all you can ha. Ayaw kalimot. Double kill jud kaayo ko. Wala jud ko'y tarong tulog. Maayon na lang gani kay puro activities kay intramurals man pod. Pagabot na ako sa school, dako kayo ang isin ni Charity. As in daghan jud siya pagsugat sa ako ug nag-ambak-ambak. Kalug jud sa tanang kalug bataa. Kanta pa siya og haba ng hair. Katong commercial sa Rejoice den sayaw-sayaw pod. Well ako kay dili na mapakali. Tungod kay pila na lang ka oras, mag-alas 6 na sa hapon. Si Charity ang excited kaayo sa date. Asa na daw kaya ko dadon ni Ace. Unsa kaya daw amo ang sakyan? Kung nauso siguro ang sana all, murag puro sana all rajod siguro ang bukang bibig ni Cha. Giguyod pa ko ni Cha dito sa basketball court, kay mananaw lagi daw mi. Pero dula di ay sa cream o mechanical engineering. And, apil di ay si Ace. In fairness, hawad kaayo siya mag-basketball. Kada tira ni Ace kay musagit si Cha o para kay Heart. Pag makashot si Ace kay mag-ambak-ambak si Cha. Og ako iyahang layog-layugon. As in naulaw na jud ko sa iyahang tapad. Ikusog man kaayo siya og tingog. Pildi pa niya ang mga teacher gikan jud sa criminology department. Hangtod sa nakuha na namo ang atensyon sa ubang estudyante. Gusto na nakong mulakaw. Pero dili jud ko niya buhian. Kadugayan ana kay kada shot ni Ace, mulingi na sa amua. Grabe na hinuon ang cheer sa mga tao. Mura ko og naa sa hot seat o feel jud nako ang pamula sa akong nawong. Nahuman ang game ug nidaog sila Ace. Pero wala jud ko nang expect nga niduol siya diretso sa akua after game. Walay congrats dira, ingon pa niya. Grabe ang smile niya. Gwapo kaayo siya kay perting basaan niya sa singot. Kumbaga, wet look.
Muragit ko og kaihion sa kakilig. Congrats ra pod amo ang ingon. Si Charity lagi kay muragwati na naasinan sa kalihog sa ako ang kilid. Gitawag na si Ace sa iyang mga kauban. Basta niya ha, 6 p.m. sunduon ta ka. Ingon pa ni Ace. Then ikidhat sa ako og nitalikod na paadto sa iyang mga teammates. Guys, kagwapo na lang jud ni Ace. Daog jud kaayo imong beauty girl. Imuha na jud ang corona. Ingon pa ni Cha. Sabay action pa og taod sa invisible crowd. Nagkadugay ang pangulit ni Ace sa ako kay na-melt ako ang heart. Na-appreciate na nako ang iyahang kagwapo o ang pagiging sweet. I mean, showy siya sa mga tao sa iyang interest sa ako. Nobody lang baya jud ko o dili mi ka level. Maong dili jud ko mag-expect og sobra-sobra kay lisod kaayo og taas tag expectations. Dili pod basta-basta ang kasakit kung mag-fail. After ato, naglibot-libot pa mi para sa uban pang events. Hangtod nag 4:30 na sa hapon ug nananghid na ko na muuli. Para makaprepare pa ko para sa date kuno namo ni Ace. Naka-casual denim dress lang ko. Half sleeve o white sneakers. Wala pod ko nag-makeup nor lipstick man lang. Dan nakalugay ra pod ang akong buhok. Bali isa lang ka hair clip para walay motabon sa akong nawong. 6 p.m. nigawas na ko sa room ug naa na di ay si Gaze sa gawas sa gate. Dala niya iyahang sakyanan. Grabe ang kakulba na ko while katanaw ko sa iyaha. My goodness, mura ko og nagtanaw og artista. Gwapo kaayo siya sa iyahang forma. Naka knee-length na shorts, white polo shirt, then rubber shoes. Idugang pa ang naka-gel na buhok. Guys, kamukha siya ni Paolo Avellino. Nagsmile siya og nagtutok sa ako while paduol na ko sa iyaha. Hi! Hi rapod ang akong natubag. You look wonderful. Ikaw pod, gwapo kaayo ka karon. Late na bago na ako na-realize ang ako ang giistorya. Dili na pwede bawion. Ni-smile pag-ayo siya. Thank you. Wala ko nag-expect na madungog na gikan sa imuha. Ni-smile ako kay basin unsa pa ako ang maistorya. Murag dili jud connected, ako ang utok og ako ang paaba. Feeling na ako, ang heart na ako og mouth ang connected atong mga higayuna. Giabrihan na ni Ace ang sakyanan. Tapad sa iyaha sa driver seat. Nag-thank you rapot ko. Nilingkod na siya sa driver seat og lutang jud kaayo ko atong mga panahuna. Wala gani ko kahuna-huna na kailangan di ay nako itaod ang seatbelt, kaya si Ace na lang noon ang nikuha ug nitaod sa akuha. Thank you. Ni-smile ra siya after niya nataod. My God, humot kaayo siya. Wala na jud na ako napunggan ang akong kakilig. Feeling na ako, I slowly like him. Ako ang 16 years old na heart na in love na jud for the first time. Mauto, nanlarga na mi. While naa na mi sa dalan, nangutana siya og nikaon na bako. Busog ko rapod ang akong giingon, pero gigutom na gid ko atos sa tinuod lang. Ikaw ba naman atakihon og kilig og kakulba? Di ba gutumon jud ka og taman? Nanghunong ni sa atubangan sa isa ka Chinese resto. Mandarin Tea Garden. Human gi-assist gihapon ko ni Ace sa pagkanaog. Gentleman gid kaayo siya. Ambot na lang. Gi-assist na mi sa waiter o gihatagan sa menu. Pila lang heart kung unsa imong gusto. Ikaw na'y order. Dili ko kabalo. Wala bayay ingon ani sa amo ang bukid. Then nikatawa ko. Nikatawa rapod si Ace. Here, I'll teach you. So nibalhin siya og lingkod at tapat sa akuha. O gi-explain kung unsa pa tong mga klase-klaseng topics og mga drinks. Seryoso baya jud ko guys. Wala man joy ingon atos sa amo ang bukid. Karinderya lang ang dagan sa amua na niluto na daan. Igo na lang kamo tudlo sa imuhang gusto.
Wala pod ko idea sa mga lasa sa pagkaon na pinasosyalan ang luto kay mga basic lang na putahe akong nahibalan. After na ako gitudlo akong gusto, si Ace na ang nag-order. While waiting sa food, nangahilom pa mi og nibalik na siya sa opposite na lingkuranan. Nagtinan-away pa ming duha, pero siya na ang ni-break sa kahilom. Abi na ako og dili ko nimo siputon karon. I have my words. Niingon dayon siyang, thank you. Ingon ko, daghan man og mga babaeng ka-level nimo, like mga dato, unsa lang gud ko, taga-bukid o gikan lang sa pobre. I like you for being you, tubag pa niya, but I am not the best for you. Heart, ever since the day that I saw you, pagsakay nimo sa multicab, wala na ka nawala sa ako ang hunahuna. I tried so hard na makaduol sa imuha pero aloof ka. Until I got a chance last tournament. Ace, please. Kung gatrip lang ka sa ako akaron, ayaw na lang ipadayon. I am serious. Seryoso ko sa imuha, heart. Just give me a chance to prove you na seryoso ko. I wait until the day you are willing to give your trust sa akua. I am not in hurry. Layo magyud kaayo taog agwat, Ace. Imposible gyud kaayo. Dili ko gusto na mosulod og relasyon nga taman lang sa tunga-tunga. Ultimo lang ko, Ace. Dili tabagay. Wala ako gatan-aw sa status sa tao, heart. I will love a person for who they are and not for what they have. Let's take it slow. I am willing to wait for you. Seryoso gyud kaayo yang dagway while nag-eye to eye me. Pero dili gihapon mawala sa akong hunahuna ang possibility na temporary person lang si Ace. Hangtod, niabot na amo ang order og nangaon na mi. Nagkwento lang si Ace about sa iyahang mga hilig, while ako kay naminaw lang og nagsigi og katawa sa iyahang mga kaagi. As in dili jud siya boring kauban. Until sa wala na lang nako na malayan na ako na po di ay ang nag-share sa ako ang mga stories. Naging palgay ang ako ang loob kay Ace. Interesado raman pud kaayo siya nga maminaw og daghan pa siya mga additional na pangutana. Until nahuman na lang mi og kaon sa dessert. A few minutes after natambay, nanlarga na mi. Next stop kay sa park. Paangat di ito nga araw sa city maong daghan kaayo og peryahan. Halos gipandulaan namo tanan. Apil na tong pusil-pusil. Sharpshooter kaayo si Ace maong nakakuha mi og prize na teddy bear. Mao to ang first gift niya sa akua. After sa mga games, nag-rides na pod mi. Naadi ay ko'y fear sa heights maong pinugsanay pa mi ni Ace. Grabe ang pasalig ni Ace nga dili lagi daw ko maunsa og kauban lagi daw nako siya. So nakasakay ra jud mi kadugayan. Perti na akong syagit-syagit, while si Ace perting katawa sa ako ang reaction. Hangtod sa naging normal akong feeling og na-enjoy na nako ang nagkadaiyang rides. Naay moments na nagunitay mi og kamot. Naay usahay na makahug ko sa iyaha, pero wala gud nako natuyo. After namo natuyok ang tanan, nilargo na mi og nitambay sa seawall. Nanlingkod pa mi didto while gaatubang sa dagat. Kana bitaw, kamo na gani ang magkauban, kamo pa jud ang mag-istoryahanay. Parte sa mga nahitabo. Nag-recaps lang sa moments, pero perti gihapon namong bibuha. After dito, niingon si Ace nga naa pa daw mi last adtuan. Pero ato nga time, wala na nako gibati ang kakulba. He already earned my trust and respect. So nibiyahe mi pasaka sa buntod. Actually, wala pa ko'y idea kung asam ni padulong. Kay wala palagi ko nasweto sa syudad. Trust me, you will surely love it. Rapod ang ingon ni Ace. Pagkawas na ako sa sakyanan, dito na ako nakita ang kanindot sa view. Overlooking sa tibuok syudad. Ang kanindot sa lights o ang kapresko sa hangin.
Perfect jud kaayo. Hilom raming duha ni Ace. Og taod-taod ako na ang ni-break sa silence. Nilingi ko sa iyaha pero nagtan-aw di ay siya sa akua. Thank you ra, ako ang ingon. Gikuha niya akong kamot og iyahang gikisan. You are always welcome. As in grabe yun. Kung kabalo pa lang ko sa una na ingon ato di ayang feeling kung makipag-date. Hagbay ra kong ga-date-date. Char. Happy jud kaayo ko. Overwhelmed kaayo ako ang heart. Lahi ra gyud nga makay-date si Ace. Pinapod mi ka minutes dito o gifeel ang kahilom. Until around 9:30 p.m. saka pa mi nakadecide og uli. Per mi may before mi nibalik sa sakyanan, ni kalit lang og ingon si Ace. Heart, can I ask a favor? What is it? Can I hug you for a minute? Ako ang niduol sa iyaha og nihag. Thank you, Ace. Ingon nako. Salamat, Heart, because I am so happy tonight. Ingon pod ni Ace. Og nikiss siya sa ako ang buhok. Mga 1 minute jud to nga ingon ato mi. Dungog pa nako ang beat sa iyahang heart. Amazing kaayo og unsa napakalma ni Ace ang ako ang aloof na heart. For the first time, I trusted a guy and my heart really knows the search is over. Char. Halos mag 10 p.m. na. Nakabalik na mi sa boarding house. Very natural sa gesture sa Ace ang mag-abri sa portahan ug mutaod or mutanggal sa seatbelts nako. Panaog nako sa car ug ako pa siyang gihag ug usab and said, "Thank you." He hugged me so tight as well. How I wish na dili na lang mahuman ang karon nga gabi so we could spend more time. We still have a lot of time in coming days, Ace. I am just afraid Art nga iwasan na pud ko nimo after this. Diba? Niingon ka. We will take it slow. That you will earn my trust, so just do it. I will, Heart. I will. Thank you. Ug mas gihigpitan pa niya ang hug. So I need to go. Medyo late na. Dibuhi na ko og niingon sad siyang medyo late na sad gyud daw. Mao to nga nilakaw na ko. Pasulod na ako pero kalit lang kong gitawag ni Ace. Handed me the stuffed toy. Nakalimtan di ay nako og bitbit. Naapa naman to'y sentimental value kay daog to sa iyaang pagka-sharpshooter. Bago na humaning semester, nag-conduct pa sila Ace og tactical inspection. Tanan criminology students kay nag-formation sa ground. Army reservist di ay ni si Ace kay nag-officer daw siya sa ROTC. Atong una maong pag nag-inspection, siya ang brigade commander. Siya ang mag-command at the entire formation. Gwapo kaayo siya sa iyahang type A uniform. As in limpyo kaayo siya tan-awon ang namura jud og pulis. Gikilig-kilig taon ko og taman, while gatan-aw mini siya sa ilaha. Naapa sila'y mga drill og daghan pang pasiklaban. Bida kaayo si Ace as in. Pang-officer kaayo og tingog. After nila sa formation, nidiretso dayon sila ni Kyle sa amua. Dungan mini siya og ingon nga hey, galing kaayo mong duha. And then, gitubag silang salamat. Nag-istorya ko ni Ace while si Cha sa kay Kyle. Hawod kaayo ka ganina. Salamat. Inspired. Then smile siya sa akua. Unta, dili mag-expire. Ingon pa nako. And he said, never. Bagay kaayo sa imuha ang uniform. Gwapo kaayo ka tanawon. Ni smile ra siya. And then, niingon kong muuli na ko sa amua sa Sabado. Mubalik ka diba? Diri gihapon ka mag-second sem? Niingon kog oo. And then he said, hulaton ta ka. Niuli ko sa amua. Nagatabang ko sa amuang farm. Layo di ayang amuang balay ug ang farm ug ang shortcut kay dili accessible og motor. Kailangan na baktason. Ulan-ulan to og nauli ko kuyog ako ang papa. Ang angkong suot kay jogging pants. Naka-fold naman tuhod og singlet. Niuli ko sa amua.
Nagatabang ko sa amuang farm. Layo di ay ang amuang balay o gang farm o gang shortcut kay dili accessible og motor. Kailangan lang baktason. Ulan-ulan to, ug unauli ko kuyag ako ang papa. Ang ako ang suot kay jogging pants, naka-fold taman tuhod, og singlet kanang sa Red Cross pag mag-fun run. Nagtiniil ko kay lapo kaayo ang dalan ug gibitbit na ko akong chinilas. While sa pikas kamot kay nagkunit ko og lagaraw. Pwede pagyud na akong basaa kay gasigi lang gihapon og taliksik. Pila ka days pa lang tuha sukad sa akong pag-uli gikan city na ako'y unexpected na visitor. Galingkod sa terrace na nagtalikod. Perting kulbaan ako kay nakadungog ko sa iyahang tingog. Naara di ay sa balay ako ang mama ato ug siya ang kasturya sa lalaki. Gipikit-pikit pa na ako ang mata kay base nag-imagine rako. Pero legit gyud. Ace is in the house. As in grabe jud. Nitan-o ko sa akong papa nga natingala pod sa bisita. Ay, naa na day na sila o. Nilingi sa amuan ni papa si Ace human ni tindog. Good afternoon sir. Nibaw si Ace. Ning tubag rapod si papa o good afternoon. Nagpaila si Ace o gi-offer niya iyahang kamot. Gidawat ni papa og nagpaila pod si papa. Call me Tito Fred. Si Ace niingon pod og okay po tito. Unsay ato Ace, ingon pa ni papa. Niingon siyang, mangayo ko og permiso na bumisita kay Heart tito. Sincere kaayo iyahang noong nagatan-aw sa ako ang papa. Niingon si papang, oh Heart, nilingi si papa sa ako kung okay lang sa inyo tito. Guys, mura ko og tuod sa kilid. Lupig pa siguro'y gihumol sa suka sa kaluspad nako. Niingon si papang, okay ra daw. Moto, nagkadaghan ng storya. Nangutan ako nganong nakaabot siya sa among lugar. Pero, ni-smile lang ang buwang. Saka lang ko nakahinumdom na nabasa pa man di ay ko. While naligo ko sa CR, wala jud ko nahimutang. Giunsa na pud niya pagpakibalo sa akong address nga wala man ko kahinumdom nga gi-share ni nako maskin kay kinsa. Very unpredictable jud kaayo si Ace. Pero makita man hinuon sa ako ang mama ug papa nga amaze sila kay Ace kay matay na huron og naay respeto. Pareha di ang teacher akong mama ug papa. Si papa kay English teacher sa high school ug si mama kay elementary teacher. Dili man pod hinuon sa wayunon among balay, kay presentable og organized man. Two-story pero kahoy lang ang talas. Dili full file nga siminto, og naa sa taas ang ako ang kwarto. Humana ako og ilis ni adto ko sa kusina para moinom og tubig. Nakita na ako ang kadaghan sa pagkaon. Naay pizza, donuts, burger og naay cake sa fridge. Naay lutuuno na spaghetti og macaroni og pang mango float, as in kompleto jud og sagol. Naapoy daghan karne og isda, then mga ricado. Kabalo ko nga wala na malengke akong mama, og si Ace lang ang posibleng magdala ato tanan. Nakapanligo na lang ko kay for sure, dako siya og gastos ato tanan. Then iadto na ko sa terrace og giigna na ko siya. Dayon kayo ka og gipamalit, mura ka og magkumbira. Nakapangot ko tra siya sa iyang ulo. Kabalo mo kung unsa iyahang tubag? Wala pa manggod ko kabalo kung unsa ang favorite nimo kaunon. Maong namalit na lang ko sa posibleng magustuhan nimo. Napasmile na lang si mama og papa, then ni ana si mama og papa nga mag-asikaso daw sila sa sulod maong nabiyaan mi ni Ace sa terrace. Kuyaw kaayo ka, layo kaayo ka og naabdan. Ingon pa siya, if there's a will, there's a way Heart. Manong nakabalo ka sa akong address? Gikuha na ako sa registrar. What? Bawal na I have my ways Heart. I know someone inside the registrar's office. Highs, unusual, or as usual connection. Unsa imong gisakyan? I used my car. Maayo kay wala ka sa laag. Nasaaga ni ko kay nawala ang signal.
Wala na nagamit ang Google Map. Maayo na lang kay na ako'y napangutana o gitudlo sa pikas daw nga dalan ang agianan. Mauto nga nagtaas pa ang among conversation. Lingaw pod baya ka istorya si Ace. Dayon, daghan pa kaayo mi og nastoryahan na abot sa mga struggles niya para lang makaabot sa balay. Ang iyahang pagkasaag hangtod nakasulod siya sa amuang barangay. Niadto pod siya sa barangay hall para pangitao ng purok namo. Maayo na lang gani kay naa sa among purok mismo ang barangay hall. So ang sunod niya pangutana daw kay asa ang balay namo. Ako arang pangalan og apelyado iyang nahibaluan. Mao daw tong gikuyugan siya sa CVO ug nihulong sila dito sa kalsada nga duol sa amuang balay. Guys, ang amua diyang balay kay ikaduwang lote gikan sa kalsada maong di kasulod ang sakyanan. So mao daw to. Kuyog sila sa CVO nga nangadto sa balay. Nagpaila siya sa akong mama ug nananghid na mo bisita sa akua. Pero giignan siya sa akong mama nga wala daw ko ug muuli ra ko pagkahapon. Willing to wait man po daw si Ace. Human siya na ilhan, gapasalamat na siya sa CVO nga naghatod niya. Then nananghid daw siya sa akong mama na naay kuhaon dito sa sakyanan. Mauna to iyang mga pinalit nga daghan ra ba kaayo. As in natingala daw ako ang mama nga daghan kaayo siya og dala. Niingon ra siya na wala palagi daw siya kabalo sa akong paborito nga kaunon. Maong namalit na lang daw siya kutob sa mahuna-hunaan nga pwede. To the highest level jud ang confidence ni Ace. Maka heart. Kasmile ako na minaw niya. Overwhelming kaayo. Bisan sa ako ang damgo, wala na ako naisip na muabot siya sa amuang balay. Walgastoryahan ay mi, kalit lang na siya og ingon na kuyog daw mi sa sakyanan, kay naa siya'y kuhaon. Mauto na nanghid mi sa akong mama, ug nilakaw na dayon mi paadto sa sakyanan. Gikuha niya sa backseat ang bouquet og teddy bear, og ang isa ka box na chocolate. Gitunol niya sa akua. For you, heart. Handed me the flowers. Gidawat na ako pero wala ko katingog. I'll hold those first. Pasabot niya ang chocolate og teddy bear. You never failed to make me fall for you. Ni katawa ra siya, and well, that's the goal. To win your heart. To win you heart. Thank you, Ace. You're always welcome, heart. Then namalik mi sa balay. Nag-blush pa ko pag-abot kay nanungog akong mama while nag-smile rapod ako ang papa. Then nanabang na mi dito sa kusina. While ga-prepare mi sa panihapon, murag na interview si Ace. Dito na nako nahibalaan ang about sa iyahang pamilya. Nasa USTI iyang mama og nagtrabaho as surgeon. Then nasa Visayas iyang papa nga nag-manage sa maritime school nila dito. Kauban niya sa balay ang nani niya since young, isa ka maid og ang family driver. They are like a family of lawyers and doctors, gikan pa sa iyahang lolo og lula. Maong naapod sila ang medical school. Ang original owner sa ginaskwelahan nako or namo kay iyang lolo na attorney og lola na doctor. Then sa 5 ka anak, iyang papa lang ang lalaki. Nag-inusarang anak rejod si Ace og sa tanang apo, siya lang ang lalaki. In other words, si Ace lang ang bearer sa ilahang apelido. Masabtan ra ba ako ang explanation? Basta mao na to. After namo nakapanihapon, ako na ang nanghugas sa kusina. While si Ace kastorya gihapon sa ako ang mama o papa sa teres. Napasmal na lang ko naghuna-huna kay daghan na pod kaayo og i-share kay Charity pagbalik na sa klase. After na ako dito, ni-join ko sa ilaha sa teres. Pero pila lang pod ka minutes, nanulod na sila mama o papa kay nananaw og TV sa sala. Naingna na di ay si Ace ako ang mama og papa na dito na lang matulog sa amua kay lungsod palagi ang in. Og layo pa kaayo kung muuli siya. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising? Naka-ready na di ay si Ace og good for 3 days iyahang gamit. Wala jud siya'y plano muuli dayon. Wala baya mi aircon dire.
electric fan lang. Niingon ko niya. Nikatawa lang siya o gitubag nga sige lang oy, wala may problema na heart. Musugot ragani ko og duyan ta. Nimo patulkon. Dito daw ka tulog sa ako ang kwarto. Then ako dire sa vacant room sa baba. Hala, salamat kaayo heart. Pero basin dili ka comfortable. Ana ko nga, ako nanuon ng dili comfortable nga ikaw ang sanay sa aircon nga balay. Sanay ko sa init heart. Per may baya mi ga formation og jogging. Niingon ko kung sa bagay, muadto baya ko og bukid ugma. Niingon siyang mukuyog daw siya. Niingon ko nga daghan og lamok didto pero sige lang daw. Kay naga-hiking man sila sa ilahang classmates. Sanay na daw siya gasaka og buntod. So mauto, niingon kong okay. Walay hilakay ha kung kapuyon. Pagkaugma, gakuyog paming tulo sa ako ang papa og si Ace. Gapink-pink iyang nawong while gipaningot pag-ayo nagasaka sa buntod. High endurance man pod hinuon si Ace. Wala man pod ni hilak. Pagabot sa area kay naamis kaayo siya sa tanom. Daghan man gud mi og prutas. Naapod pinyahan. Tungod lagi kay sa syudad nagdako na igno nga makakita og punuan jud. Heart, mangita ko og hinog na pinya. Magaras imong panit, hait ba kaayo na og dahon. Naay gagmayng tuno. Sige lang, maghinay-hinay lang ko. Ingon pa niya. Pagtanaw sa imong gitumban ha, basig na ay bitin. Lagi, maura iyang natubag. Excited jud kaayong ni sumok si Ace didto sa pinyahan ug dipay kaayo nga nakakita og hinog. Kada kita niya kay manawag dayon siya sa akua. Then herbiso niya og i-wave-wave na ipakita sa akua. Basin daghan kaayo imong ma-harvest ha, matagbaw og dalaana unya inig uli. Ako lang ang magdala, ingon pa niya. Padayon ra gihapon siya. 7 ka hinog iyang nakuha og after didto namutong nami. Unya pa gentleman lagi kaayo. Siya ang nag-abre sa butong. Kapila na niya gitadtad, wala lang gihapon maabre. Halata gid kayo nga dili sanay og gadako sa syudad. Maong ako na lang ang nag-abre sa butong. Pagka-abre sa butong kay nagkabulingits og bagol og bunot kay gimurder na lagiho og tama ni Ace. Permi namong pangatawa, maong ako na lang jud ang nag-abre sa taman. Naglibot-libot pa mi sa bukid og nangadto mi sa kakawan. Murag ako ang tour guide with explanation pa kada na ay makitaan. Tagan pud kaayo og pangutana si Ace. Party sa process bago maging products. Taod-taod lang kay natingala na lang ko nga nikalit ra siya og syagit. Niingon ra siya agay. Maong nangutana kog naunsa. Ana siya nga anaa daw na maak sa iyang tiil. Sus, pagtanaw na ako sa iyang gitumban, kay na ay daghan kaayo nga hamantik. Maong niyon kog hawa diha, balay sa hamantik ang imong natumban. Ha? Dali ra kaayo siya nakabalhin. Hamantik na. Kanang itom o nga dagkong amikas. Sakit kaayo mamaak no. Ingon siyang sakit gani kaayo. Amo ang gitan-aw og tulujod kaayo iyahang paak na namula dayon og nang hubag. Pagka-sensitive na lang jud og panitoy. Naluoy ko na nagkatawa sa iyang nawong. Luoy kaayo ka og nawong ingon pa nako. Alangan sakit daw kaayo. Naaba daw ingon adto nga lamikas. Sa mauto, nagsige na mikstorya og nag-ingon ko niyang mobalik palugar ka diri sa among bukid. Ingon siya nga oo. Tibay jud kaayo inyong Uncle Ace. Gusto pa jud di ay siya nga mobalik sa bukid. So after that to, giigna na mi sa akong papa nga paunahon na lang daw mi og uli ni Ace. Kay base nung muulan inig kahapon. Nisugot ra pod mi. Unya kay daghan lagi ang nag-harvest ni Ace nga pinya, agwanta jud tawon mi og dala pa uli. Dili pa jud unta mo sugot na magtunga mi og dala kay siya ra lagi daw. Pero kikabalo kong bugat nag-insist ko na ako ang tulo ug iya ang upat with treat pa to guys na if dili siya musugot, dili na siya kabalik og laag sa among bukid. Legit jud na pagkauban nimo ang special na tao sa imuhang kinabuhi
Dili lang nimo mamalayan na nilabay lang ang oras. Sige rami og pangatawa while gabaktas pauli hangtod nakaabot mi sa balay. Gastorya pa nako akong mama kung giunsa ni Ace pag-murder ang butong ug ang uban pang nahitabo didto sa bukid. Sige rami og pangatawa tulo kay perti na akong kantsaw kay Ace. Gibadlong na lang gud ko sa akong mama kay sungugan daw kaayo ko. Pagkagabi after dinner, nahatsit mi ni duha ni Ace. Gistorya mi sa akong mama ug papa. Muuli namang good si Ace pagkaugma sa buntag. Iyon pa ni papa, Ace, kami ni tita nimo nagsalig mi sa imuha. Wala mi sa city para mo bantay sa inyuhang duha ni Heart. Kabalo naman mo sa inyuhang limitasyon ug unsa dapat ang i-prioritize. Yes, tito. Dili mi mo babag sa inyo. Wala mi gabawal kay Heart nga mag-uyab-uyab. For as long as dili maapektuhan ng iyang pag-eskwela. Nitubag rapod si Ace ug opo tito. Heart, kabalo na kang wala milain ikabili ni mama nimo sa imuha kundi ang wasto nga edukasyon lang. Wala milain gipangandoy kundi ang makahuman ka pagtarong sa imong eskwela. Nitubag rapod kong yes pa. Edukasyon ra ang dili makawat sa inyuha. Basta naamoy wastong kahibalo, magpabili na sa inyo hangtod sa hangtod. Ayaw mo pagdali, mga bata pa mong duha. Ayaw mo pagsabay sa uso. Timan ininyo perme, natagsaray agi sa kinabuhi. Walay undo button para i-undan ang panghitabo once nahitabo na. Maong maging responsable mo sa inyong mga desisyon. Ingon pa ni mama. Pasalamat mi Ace nga ni ari ka dire, nangatubang sa amua. At least kabalo mi kung kinsa ang kauban ni Heart perme. Maglaom mi na magpabilin imong respeto sa amua, og labi na kay Heart. Nag-inusara ra siya sa amua. Ampingi siya sama sa pag-amping namo sa iyaha. Opo tito, makakaasa po kayo. Mauray na tubag ni Ace. Ing ana kaayo ang dagan sa istorya namong upat. Murami og naa sa guidance ni Ace. Then after sa hot seat, nananghid si Ace na naay kuhaon sa sakyanan. Pagbalik, nagdala na og gitara. Maong gabonding mi sa teres og nagkanta-kanta. Hawod siya mo gitar og nindot pod kaayo og tingog. Old soul pod siya. Kanang hilig sa mga karaan ni music, maong nice kaayo paminawon. In short, giharana ko sa inyong Uncle Ace. Pagkaugma sa buntag ang mga around 8 a.m. after breakfast, mulargahay na si Ace. Nag-bless siya sa akong mama o papa. Gapasalamat siya og taman sa maayong pagtagad namo sa iyaha ug naglaom nga umta ang makabalik pa siya in the future. Gihatod na ko siya sa iyang sakyanan. Mauni ang among conversation. Wala tunti ka sa city ha? Okay. Mubalik na pud ko didto karong mga pila ka adlaw. Sumauto ang among convo. Gihag ko ni Ace og gikisan sa agtang og nisulod na siya sa sakyanan. See you sa school. See you Ace, drive safely. Then nagwig ni og nilarga na siya. Pagbalik na ako sa balay, naapay dugang pahinumdom akong mama o papa. Heart, dili mi babag kay Ace kay maayo man siya og kinaiya. Mati na huron. Pero dato sila, wala patakabalo sa batasan sa iyahang pamilya. Ordinaryong tao ra ta Heart og sila mga big time. Dili na mo malikayan ni Papa nimo na mabala ka tungod sa kalayo sa gap sa estado nato o sa estado nila. Maong magtarong ka og eskwela aron mao ang mahimong biggest asset nimo pag-abot sa panahon. Nidugang pa si mama nga permi kang magbilin-bilin para sa imuhang kaugalingon. Dili na mo gusto na masakitan ka. Ang fear nga naa sa akong ginikanan, kay maupod ang fear nga naa sa akong kaugalingon. Dato sila Ace og dili ni bakay. Sugod pa lang kabalo ko anang among gap. Wala pa kay ni Ace pero murag ato nga time pa lang nasakitan nako. Does fairy tale exist in real life? Abangan sa susunod na kabanata. Charot.
Second week sa November, nibalik na ko sa city ug nagpa-enroll sa second sem. Giatangan ko jud ni Ace sa eskwelahan o gi-assist sa ako niya hangtod sa nahuman ko. Nanlaag dayon mi sa mall after. Syempre, treats niya tanan kay dili man ko niya pagastuhon bisan unsaon pa nako og insist. Tungod kay pila pa ka days before mag-start ang klase, halos adlaw-adlaw ko niya ginasundo para manlaag ni sa tourist attractions sa city o sa mga kasikbit na province. Lahi ra gyud ang kinabuhi ning mga abunda, kay way problema sa panggas. Sana all kaayo. Ka-start na ang second sem ug studies na amo ang priority ni Ace. Kung naa may date, sa weekend ra. Guys, sige pa photocopy ni ang akong white form para lang kabalo siya sa akong schedules, both time and room number. Kuyaw kaayo bataa. Usahay magulat na siya sa gawas sa akong room ug dungan ming mag-lunch. We performed well sa among studies. Ato di ang pag-adto ni Ace sa amoa kay nakita niya akong mga pictures ug awards sa taekwondo maong likalit na siya ug ingon sa akua nga mag-training daw mi. For fun lang good. Nagadula po di ay si Ace dati. At first ni balibad ko pero kadugayan kay naagnira ko niya. Since na ay training room in school para sa criminology students, sa ilahang defense tactics o kumpleto pod o gamit pang sparring. Didto mi nagapundo ni Ace. Naaging sparring partners ming duha. Until nag-Christmas, og niuli na pod ko sa amua. Ace celebrated Christmas with us as usual. Wala siya nananghid. Na-surprise na lang gid ko nga naa siya sa gate og daghan kaayo og bitbit. Mura siya og Santa Claus. But seriously, ingon siya sa amua, he used to celebrate Christmas with his homebodies. Nani, driver, and maid. Kay even Yuletide season, dili manguli iyahang ginikanan. And he told me as well, he found a family with us. 2 nights lang siya sa amua, then giuli na siya. Fast forward, nag-Valentine's Day. Pasulod ko sa school og pag-abot na ako sa gate, gihatag ang guard og isa ka red rose og ni-greet og Happy Valentine's Day. Taod-taod, na ay nisugat sa akua duha ka edok og nihatag og tag-isa ka red rose with same greetings. Padayon ko naglakaw paadto sa akong room ug daghan pay tagalaing department nga naghatag og rose ug niabot og 15 roses ang ako ang nadawat. Next ni duol kay si Cha, na sparkling eyes kaayo with greetings and kiss sa chicks. And lastly, ang inyuhang Uncle Ace. Happy 17th birthday heart and happy Valentine's Day. Then iyaha kong gihag. Thank you Ace. Ambot oy pero mura ko og kahilakon. Feeling na ko special kaayo ko. You're always welcome, love. First time niya na gigamit ng endearment. Love? Yes, because I love you. First time na akong nadungog sa iyaha. Gihagra na ko siya. Yes, I love him pero naulaw pa kong buhian ang word nga I love you too. Obvious jud kaayo nga birthday na ako karon no? That's actually the first thing that comes to my mind when I heard your name. Na siguro birthday nimo kay Valentine's Day. That's why your parents give you that name. After sa pag-grad entrance ni Ace sa akua, gitauran niya og ribbon ang 17 ka roses, then gihatod na ko niya sa room. As always, napuno ko og sungog og kabalo na mo kinsa ang leader. Around 3 p.m. nakadawat ko og text gikan kay Ace. I'll pick you up at 6 p.m. tonight. See you, love. Napasmile na lang ko. Feeling na ko kay si Ace na puno og asukal ang lawas. Kay sweet man kaayo. Kidding aside, inspired kaayo ko na gihuman akong major class og niuli na sa boarding house after. Halos 30 minutes pud kong ga-prepare sa akong itsura. Gi-curl na ko ang tumoy sa akong buhok, then I wore a flesh color, casual dress and doll shoes. Wala na ko nag-high heels kay 2 inch naman ang gap sa amuang height ni Ace. Then pagawas na ako sa gate at 6 o'clock, naan na si Ace.
Pormado kaayo siya, og perte jud kagwapo. Murag si Paulo Avellino jud. Ang difference lang kay ang haircut. Clean cut man good si Ace. Nagtinanaway paming duha while ga-smile na sa mata pa lang. Ilhan na ang pagdayig. No words, just him opening the door og nisakay nako. Then nisakay na pod siya og gitaod ang akong seatbelt. Guys, kabalo ko motaod sa seatbelt ha. Pero mas gusto lang gid nako nga siya ang motaod. Are you ready, love? Unsa ba na ang ready uy? Pag sure lang jud Ace. Don't worry, dili ta ka ipahamak. I trust you. And he said thank you. Nanlarga na mi og diretso mi sa parking lot sa mall. Nana kami hangtod sa rooftop og nanulod sa usa ka resto og naay naka-reserve nga table. My God, kasosyal ba diri aoy? Maulaw man ta maglihok-lihok dire. It's okay, love. You have me. Dili jud ko sanayog ingon ani nga lugar. Dili ko comfortable, Ace. I'm sorry to hear that, but I do understand. Ayaw kabalaka sa mga taong nakapalibot. They are minding their own business too. Sa bagay, ingon ta nako. And it's better for you to experience this para makabalupod ka. Sometimes, mas okay na mo gawas sa imuhang comfort zone ug i-explore ang mga bag-ong butang ug lugar para nga makakaton ka. Gisin niya si Ace sa waiter og taod-taod lang. Giserve na ang among order ni Ace. He already knows my favorites. Basta food na sweet and sour or something nga naay tomato sauce. Then hate na ko ang smell sa celery ug star anise. After namo nangaon, nang gawas nami og nagtambay dito sa rooftop while makita namo ang city lights. Taod-taod lang kay gigunita ni Ace ang ako ang kamot. Heart, ikaw ang pinaka-special nga tao sa akong kinabuhi karon. Sa mga gilabay nga bulan, ikaw ang source sa ako ang kalipay. I know it's early ug daghan pa ang dapat nato mahibalan sa usag-usa. But we can still do that as we goes on. Heart, can you give me a chance to be your man? Can you be my girlfriend? Yes. Yes, Ace. Gihagdayon na ko si Ace. Hug jud na perti kahigpit. Then I hug him back. After a minute, gipaluwagan na mo ang hug, but we are still holding each other. Well, nagtinuto kay me. I love you, heart. I love you too, Ace. Then we kissed. It was a passionate kiss. Dili smack, o dili po torrid kiss as well. Murag slow motion pero dili laplapan. Guys, mura ko og nalutaw nga ampot na lang jud. Happy kaayo ko nga dili ma-explain. It was my first kiss o grabe ang kakulba nako. Pila lang ka seconds, then Ace hugged me again. Then sa ingon ato lang nga mi nga position while looking at the city night lights. Romantic kaayo ang place, and I felt how Ace loved me so much. It was one of my best birthday celebration. Though walang akong parents, but I was with the person I love. After namo dito, gihatod na ko og balik ni Ace sa boarding house. Same routine and gestures. Nangibabaw gihapon, iyahang pagka-gentleman. Everything was great between me and Ace. Every time mauli ko sa amua like summer, semestral break, or Christmas, musunod jud dayo na og bisita si Ace sa amua and spent 2 or 3 nights sa amuang balay. Walay paglubad sa kinaiya ni Ace. Taas gihapon ni iyang respeto sa akua ug sa ako ang parents. Wala mi naga-celebrate og monthsary. As per Uncle Ace, ang monthsary daw kay para sa mga dili kaabot og anniversary. Pero, gina-make sure niya nga everyday to be had kay extra special, given na ang pa-flowers og ang pa-chocolates. I celebrated my 18th birthday with Ace again, and it was our first anniversary too. Remember the overlooking mountain na giadtuan namo sa first date? He made a reservation there para sa dinner date namo. Pasosyal kaayo oy. He gave me a personalized silver necklace
with my name on it. Hesitant pa ko at first kay kabalo ko nga it's expensive pero nag-insist gyud si Ace. Actually, I am not fond of jewelries. Pero ingon sila, refusing an offer is an insult, so gidawat na lang nako. Ace completed his bachelor's degree of criminology, while me nahumanan ako ang 2 years sa akong kurso. After graduation, Ace invited me to visit their rest house para ipaila-ila daw ko niya sa iyahang lolo ug lola. Kauban namo si Kyle og Cha nga nangadto sa Pikas Isla. We all planned to meet at the wharf. Wala ko niya gisundo kailan sa man ang sakyan patabo. As planned, 3 nights mi didto sa Pikas Isla, so daghan mi og dala nga gamit. Pagkanaog na ako sa multicab na pamasaheroan, nakita na nako si Ace nga gahulat sa may kanto sa pasulod sa wharf. Daghan pa ko og kabalaka nga giingon kay Ace pero naay assurance gikan sa iyaha kay dili jud ko niya pasagdan. Hangtod sa naabot mi sa lansa kay lagi hadlukan kaayo ko sa lawod. Dili ko kabalumulangoy o gakalipong ko og mosakay og lansa. Pero kaning si Charity grabe good maka-encourage. Sige rag ingon nga naa na daw sila dito og kailangan na nakong musakay. Na-amaze ko na gunahuna nga as in daghan kaayo og kahibalo si Ace, except sa mag-abri og butong. Kitaod na namo amo ang life jacket kay man larga nami. Pila pa lang ka minuto gikabuhi nako. Gihilot na ni Ace ang akong kamot o gipasimhot na ko niya sa panit sa orange, as in perti na akong luyaha. Gahigda na ko sa paa ni Ace while gihag ko niya. Sige ra siyang ingon nga hapit na ta maabot hard. Maayo na lang gani kay wala gid ko nakasuka hangtod na abot mi sa Pikas Isla. Luspad kaayo ka heart, ingon pa ni Charity. Kaya pa ni mo mulakaw heart? Og ni tando ra ko. Gi-assist ko ni Ace. Hangtod na kaabot mi sa may bench og ni pahulay pa mi dito. Pag-recover na nako, namaktas na mi padulong sa private resort sa iyahang lolo. Nindot kaayo ang place. Mingaw na relaxing jud kaayo. Human gisugat mi sa iyahang lolo ug lola sa may balcony. Libre kaayo ang mga tigulang pagkakita nila kay Ace. Nagblast mi tanan o gipaila-ila mi ni Ace. La. Girlfriend nako si Hart. Mag 3rd year computer engineering. Dili na ako ma-explain ng kakulba pero genuine kaayo ang kabuutan sa apuhan ni Ace. Amaze pa sila nga gatanaw sa akua. Wala gyoy ma-feel na ako o nga pang mata. Nagsalo-salo minila tanan kay makaprepare na di ay sila. Og foods kay kabalo silang moabot si Ace og naami nga kuyog. Halos seafoods tanan ang pagkaon. After namo na ngaon ang nagtambay pa mi dito og naminaw sa mga story sa lolo og lola ni Ace. Inspirational kaayo ilhang story mag-asawa. Basta to sum it up, gikan sa pobre iyahang lula, pero naging doktor. Og dati na jod nga dato ang lolo ni Ace. Murami og naminaw og mga historians, og tulomi kapare sa tanan didto. Storyador pod kaayo iyahang lolo, maong lingaw kaayo mi nga naminaw sa ila. Pagkahapon, nagprepare mi og ginataan na bulanghoy, kanang kamoting kahoy na butangan og tuno sa lubi og sugar. Kabaluman ko mo prepare, og na-miss na pod lagi daw sa lola ni Ace. Maong nagtinabangay mi na magluto. Lipay jud kaayo ming tanan. Didto og feel namo ang ka-welcome bisan sa kadato nila nga pamilya. Pagpangatulog na nagtapad ming duha ni Charity, while sila Ace og Kyle pod sa Pikas kwarto. Gachispis pa mi og tama ni Charity bag-o mi na nga tulog. The next day after breakfast, nangadto na mi sa balay sa uncle ni Ace. Naing na di ay to ni Ace daan nga moabot siya maong nakaprepare na ang mga gamit sa scuba diving. 2 oxygen tank ang mga gears. Then nangadto na mi sa dagat. Ako kay nagdako sa bukid og tagsa lang makasugat og dagat. Ignorante pagid kaayo ug walay kahibalo. Si Ace ug iyang hangkol ang nag-una og dive.
Actually, nabalakap ako gamay sa iyaha kay syempre, wala ta kabalo sa panahon. Mga pila lang ka minutes nakabalik na sila. Sunod si Kyle na pod. Bali ang nahimong guide kayang angkol ni Ace. Aresgado kaayo sila samtang ako nga. Heart, dive ka? Ingon ta ni Charity. Dili oy, dili man gani ko kabalo mo lang oy. Ikaw? Oo, tagsarani nga opportunity. Curious pud ko sa underwater. Last ni dive si Cha. Guys, sa tinuod lang, ato pa ko nakasabay og mga drivers og ato pa ko kasuway og snorkeling. Dito pa lang gani. Nakalimot na ko na dapat ti ice sa mouth mo ginhawa og dili sa ilong. Maong wala na lang jud ko nagpatuga-tuga og dive maskin naapay oxygen dala. Nag-enjoy man pud ko sa pag-snorkeling rakutaman. After nilang tulo nakadive saba na kaayo sila nagstorya. Okay fine, wala ko karelate kay sila'y nakabalo sa ilahang nakitaan sa ilalom. Share ko lang. Ang isla di ay nga among gituan kay mura og umbrella ang design sa ilalom. As per divers, mga 50 meters away sa shore kay hulog na. Kanang lalom na kaayo. Thankful ra fud ko nga safe silang tanan nga nakabalik. After namo dituan, namalik nami sa balay sa lolo ni Ace to have our lunch. Ato di ay na day kay namalik sa city ang lolo og lola ni Ace. While kami next day pa ang plano ngam uli. Nakascheduled na di ay mi na manlaag og mag-overnight sa Picas Resort. Maong bisibisihan kaayo mi sa pag-prepare sa pagkaon og dalhonon. Pagkahapon kay nang larga na mi. Medyo may kalayuan pod maong nanakay pa mi og motor. Walay mga cottages dito. Actually, ang Katungab Beach kay known for camping lang. Naay dala nga tent si Ace og Kyle maong ilahan na dayon gitaod. While kami ni Cha ang nag-prepare sa food. Naglatag mi og matings dito daplin sa dagat og mura og picnic style. Pagka-ready sa tanan, nag-ilis na mi og pang beach nga mga sinina. Then nagtambay ming upat didua. Naay dala nga mga beer in can og daghan pod nga mga pick foods. Si Ace kay nagitara while mo sabay mi og kanta. As in hastang bibuhan namo. Time nagikapoy na og kanta, gapa sounds na pod o reggae music. Asin kalma ra kaayo amo ang hunahuna kay vacation na lagi. Natamaan ako maong giinom og init ang ako ang lawas maong nanghagit nako og pangaligo og dagat. Si Ace ang nisabay sa ako kay didto lang sa daw sila Cha og Kyle. Guys, dili ko kabalo mo langoy. Maong gitna tudluan ko ni Ace pero wala gid ay. Dili jud kaya. Close na mi kaayo ni Ace dito sa dagat og nadikit na permi ihang lawas sa ako kay nakatupis lagi ko. My God, nanginit jud ko. Dili lang init nga dala sa ilim nun kung di lahi na gyud. Samutan pa sa lawat ni Ace nga murag model sa bench. Ambot oy og dagan kaayo ang nagdagan sa akong hunahuna pero wala lang nako kaayo gipahalata kay Ace. Nagdakpanay pa mi ni Ace dito sa tubig pero lugi jud ko kay hawod man siya mo dive. Mukalit lang og tunga sa akong atubangan, then kiss sa akong lips then mo salom na pod. Kadugayan ana kay namalik na mi sa daplin og sila Cha na pod ang nangaliko. Gabi na to. Maayo ang panahon ug maunggatan aw na lang mi ni Ace sa bulan og mga stars. Naa pa mi gimarkahan nga stars ug mao daw kunuhay to ang star namo. Naghigda naming duha sa matings, hangtod nag-share na og seryoso nga topic si Ace. Gusto ka sa ako ang lolo og lola na mo proceed og law. Unya, unsay plano nimo? Naglibog pagani ko. Wala man ko'y interest mahimong abogado heart. Wala pod ko'y interest nga mo manage og eskwelahan. Unsa di ayang imong gusto? Mas gusto na akong magpulis. Simple ra nga kinabuhi ug walay daghang problema. Unya, mosugot kas imong pamilya nga dili ka mosunod sa ilang gusto? Dili gani. Mao lang na ko mo proceed og law while magpaabot ko sa date sa board exam. Then pagpalarin nga makapasar ko, ay haan ako mo apply. Ing ana na lang, para po dili malain imuhang lolo og lolo. Malay nimo, magustuhan di ay nimo ang law kadugayan. Testingan lang nako.
Ana pa ni Ace. Human sa among party dito sa beach og medyo lalom na jod amo ang tama. Nanghipos nami sa matings og diretso banlaw. Since basa pa man ako ang buhok, naglatag sa ako og matings kauban mi ni Ace sa may Bermuda while gapaabot na mauga akong buhok. Si Kyle og siya naanay kaugalingon na kalibutan og nanlargo na sa tent. Dito lang na ako na-realize na since gauna na si Cha og dulog kay Kyle sa isa ka tent. Ang mahitabo jud kay kami ni Ace ang mag-uban sa Pika's tent. Guys, murag na mugnaw akong singot. Dito na ko nakulbaan. First time na ako na makadulog si Ace. More than 1 year na may pero wala jud mi ni agi og dulog. Akong utok kay wala na nahimutang sa kakulba na. Og sa mga sunod nga panghitabo, kabalo na mo ana. For the first time natubag ra gyud ang dugay na nakong pangutana nga unsa kaya ang feeling. It was strange to now I know. Feel gid na ko kung unsa ko ka-love ni Ace. The way he touched me, naagyod ang respeto og ang pag-amping. Nakamata kong nakahagning duha ni Ace. Paglihok na ako nakamatapod si Ace. Hayag na og makita na nako siya with his bright smile. Good morning my heart. Good morning to you Ace. I love you. O gitubag rasab na ako siyang I love you too. Then gihag ko niya og gikisan sa agtang. Saka nami nag-ilis og pagbangon nako, didto na nako na feel ang panakit sa akong lawas og sa specific part. Naami dalang butane, maong nakaluto ra po dayon og breakfast og naapod na bilin nga foods the previous day. Nagtaod si Ace og duyan og taod-taod lang nakamata na pod si Cha og si Kyle. While naami sa duyan ni Cha, ni kalitra na siya og whisper sa akuha. Nakita na ako. So natingala kaayo ko. The blood stains. Kantsaw kaayo ang iyahang nawong. Blood stains sa? Sa inyong matings. Siga asing siga gyud kaayo ang akong mata. As in mura ko o gihumol sa suka sa kaulaw. Sa tinuod jud na ay blood stains ang matings sa tent ni Ace. Maong ako ang gisirado ang tent og niduol ko kay Ace og pasikreto rapod nako nga gitas ang word. Na ay blood stains sa matings. I know as expected. Natingala kaayo ko. I know heart and it's okay. Remembrance. Diyos ko Lord na lang jud. Naulaw jud ko og taman. Taot-taot lang after pangaon namo kay namalik na mi sa balay. Napulaan na mi sa dagat maong nag-movie marathon na lang mi. Then nagdula pod sila Kyle og computer game. Time na mag-prepare sa lunch. Nitabang nako sa helper nila Ace didto sa kusina. Nisunod pod sa akuha si Cha. Tel na human na lang mi og pangaon. Then dinner na pod pagkagabi og gatuyok-tuyok kami dito. Time nating pangkatulog na. Tungod kay wala na lagi ang lolo og lola ni Ace, nagtapad na mi og tulog ni Ace. Og sa Pika's kwarto pod si Kyle o si Cha. My goodness, this is it pansit. Naanay suga og kita na kaayo ang katag. Sumauto, nahitabo na pod ang milagro. Grabe gyud kaayo. Kita na ako ang kalipay, pagmahal, pagrespeto sa dagway ni Ace. Same way as I showed to him kung unsa ko kalipay nga kauban siya. We made love numerous times atong gabi una. The next morning, time na para mamalik sa city. So after breakfast, nanlakaw na mi. Wala na ko gikabuhi pagpanguli namo. I don't know if we do have the feelings na basta pauli na, murag dool na lang kaayo ang biyahe. Since summer na, niuli na pud ko sa amua. And as usual, after 2 weeks lang nisunod ra pud dayon og bisita si Ace. Pero, mga behave me didto sa balay, kay lisod na. School year, 3rd year na ko. Wala na pud si Ace sa school kay ni-proceed na siya og law. Nahimong busy sa iyang schedule, yet he always make time para lang makabisita na ako sa school or makadate me sa gawas.
He has a copy of my white form like before, para kabalo siya sa schedules nako. Matingala na lang ka kay naa na siya sa gawas sa room. Or usahay, mo kalit lang og text nga naa na siya sa gate nagkulat. Successfully passed the board exam for criminology, pero nagpadayong gihapon na siya sa law para lang dili ma-disappoint ang iyahang grandparents. Second anniversary namo, sa balay mi nag-celebrate, kay timing man nga wala mi klase. It was just a simple celebration with my family and Ace. Fast forward, 4th year na mi ni Cha, when she broke up with Kyle. Ace and I tried to settle them, pero wala jud. Bulag jud sila. While me and Ace are still going strong. I turned 21 and we were 4 years in a relationship ni Ace. We visited a tourist attraction somewhere in Luzon. Mao to ang first time nga nakasakay ko og eroplano. Og ni Ace Pab, birthday gift, anniversary gift, Valentine's gift, advanced graduation gift daw to, maong okay ra daw magastos og dako-dako. Nanguli ra pud mi dayon because we have classes the next day. Same year, ni graduate ko. Engineer hard. Kalami na lang jud paminawon. Gikaluy-an ra jud sa 5 years nga kinumbate. We had a celebration at home and Ace was there. After namo dito, gidala ni Ace og balik sa rest house sa iyahang lolo kay gusto daw ko makastorya. There, giopferan ko nga mo trabaho sa ilang school. Simple lang, magtudlo og major courses in line sa akong nahuman. Alright, bloodline na jud siguro namo ang mahimong teacher. It was a great offer. Gidawat na ako. Pag-opening sa klase, naalang gihapon ko sa same school. It really hurts. Charot lang. Maayo man pod gad akong performance when I was a student. O kita jud kaayo nila sa ako ang TOR. Sa mao to, pa-chill-chill lang hangtod nga hapit na mahuman ang first semester. Okay raman unta mi ni Ace. Okay ra jud unta kaayo mi ni Ace. Kung wala lang jud unta, gapakita si Aling Marites. Not her real name. Katong nagkuha og isa ka tray na itlog sa community pantry. Kidding aside. This is the most heartbreaking part sa story namo ni Ace, nga sakit na i-recall. Naay big celebration ang family nila Ace og nauli iyahang mama ug papa. Gi-invite ko ni Ace na mo-attend sa party. So at that time, naay mga family friends and even politicians nga nangabot. Stephanie was there too, og close sila sa mama ni Ace. Pag-abot namo ni Ace sa party, gisugat mi sa iyahang lolo og lola. Beso-beso and all other kaetyosan. Nangadto mi sa mama og papa ni Ace, og gipaila-ila kaniya. His father looks cool. Kamukha ni Ace og buutan ang pagtagad. His mom looks stunning too. Pero opposite sa kaiyang kagwapa, ang kamaot sa iyang batasan. Gihead to foot ko niya og tan-aw. Ug wala man lay pag-smile gikan sa iyaha. Siguro nasuginla na si Aling Marites na Stephanie sa kagahapon namo. Kung giunsa na ako hapit giguba iyahang noong. Pero sa iyaha palang tinan-awan, mailhan na jud nga mata pobre siya. I know nakahalata si Ace that his mom doesn't like me. Pero wala ragi mind ni Ace. Agnamalik rami sa table sa iyahang lolo og lola. Maayo man pod ang dagan sa party sa sugod, with all the inspirational talks, og mga foods and drinks. Not until nilakaw si Ace padulong sa toilet. Nabiyaan ko sa lamisa, og didto na nakalugar si Aling Marites. Heart right? Yes ma'am. Diretsohon na tika. I don't like you for Ace. Wala ko katingog. My son deserves the best. Not just someone like you. Grabe ang pugong jud nako nga dili mo tubag. My son is a good catch, I know. Too good para sa imuha. You are teaching at, right? Engineer? How you did get in? Connections? I know that you are looking for stability. And my son is the best prospect to give you that.
But I won't allow that. Get the hell out from my son's life. Dayon gilakaw siya. Ingana kaayo iyahang linya. Pangsalida kaayo jod. Pero buak kaayo ang akong dughan. Mao to ang pinakauna nga insulto og taman sa tibuok na akong kinabuhi. Pagbalik ni Ace, niingon na lang ko nga naglain akong paminaw. Marong nananghid mi sa iyang lolo og lola na mulakaw na lang sa. Na-worried pa iyang lola sa akua. Pero niingon na lang ko nga basin gikapoy ra ko. Blind si Ace sa nahitabo. Wala ko nakatulog tibuok gabi. Dili ingon ato akong gi-expect gikan sa mismong inahan ni Ace. Tama gyud ang biling sa ako ang papa sa sugod pa lang. Dato sila ug wa pa ta kahibalo sa ilang batasan. Nakadesisyon ko nga mohawa sa school, maong nagbuhat ko dayon og resignation letter. The next day, ready na akong resignation letter ug gipasa na nako sa amuang department head. I need to render 30 days usa ko mohawa sa work. Sakto ra pod naigo na human ang semester. Pila ka days nagihunahon anako kung unsaon nako pagstorya kay Ace or kung dapat ba nakong iistorya sa iyaha. Nahadlo ko sa iyahang mahimong reaksyon. So mas kipili na ako nga ihilom na. Nilabay ang isa ka semana ug nakakita ako og hiring sa usa kadto kong kumpanya sa Manila. Nagpasa ko og CV. And after pila ka days nakareceive ko og email gikan sa HR o gihatag nila ang schedule sa initial interview via phone. After na ako nakapasar ang initial, nag-behavioral o final interview ko via Skype. And the next day, nakadawat ko og email saying nga nadawat ko. And they're asking me to come to their office para mapirma sa job order. Naapa ko'y 2 weeks nga nabilin para mananggid kay Ace. Pero dili jud na ako kaya na ispoil ang moment kada magkuyog mi. Happy ra kaayo siya. Buutan ra kaayo siya. Actually, ang naasa akong una-una kay mangayo kog space sa iyaha for me to grow alone. Palihimuon na lang unta na akong excuse nga gusto na kong mugawas sa comfort zone ug mag-explore and to build the best version of me. I was waiting for the right timing pero murag hapit na lang gid ko na hutdan ng oras. Wala lang gihapon ko kaingon. I was facing my computer screen sa dihang kalit lang nga naay nanuktok sa pultahan. Wala man pod ko'y gihulat nga bisita. Pag-abre na ako, si Ace akong nakitaan nga suko kaayo ang nawong. Nakulbaan ako. Katupa ko nakakita nga seryoso kaayo siya. You are resigning? Yes. Why didn't you tell me? I'm sorry, Ace. Kahila ko nakuha na nga time. Kalakaw-lakaw si Ace sa ako ang atubangan while gisunod ra na ako siya og tanaw. Kita sa iyahang nawong, ang kasuko og ang cover state. Nganong mo resign ka? I am looking for another opportunities. Other opportunities? Nangunot iyang agtang while nitutok sa akua. You are teaching already, and you have a good pay. I know, but I have reasons. Reasons? What are those? I don't want to cause any conflicts, Ace. Mas maayo pang dili na lang nimo mahibalan. Kanusa lang ka nagpasa og resignation? 2 weeks ago ingon pa nako. 2 weeks ago, heart? Kapilata nagkauban, and you didn't bother me to tell me about all of your plans? I am afraid, Ace. Nahadlo ko nga basin masuko ka. And how long do you plan to keep all these then? And you think I won't get angry nga imuha ning gitago tanan sa ako ah? I'm just waiting for the right timing, Ace. Damn it, heart. Right timing. 2 weeks ago when you only have few more days left. Para muhawa ka sa school. Ngano? Where do you plan to go? Nganong blind ko aning tanan? Ug daghan pa ming storya ni Ace about sa akong mga pamanano nga wala gid siya nakahibalo. Wala na gid na ako napungkan nga iingon iya Ace ang gistorya sa iyang mama sa party. She told me na kwarta lang nimo akong giapas, na pobre ko og dili tabagay, that you deserve the best.
Sakit Ace. Sakit kaayo sa tinuod lang. Ug kabalo kong pobre mi pero sukad wala ko gaapas sa imuhang kwarta. Wala ta ka gihigugma tungod sa kung unsa ang naa ka. Maong mas gipili na ako ang mo-resign para dili nila hunahunaon nga nakatrabahura ko sa school tungod kay uyab ta. You know yourself hard, na dili na tinuod. Nakita sa akong lolo og lola that you have skills and potential. That's why gi-absorb ka sa school. It's not just because you are my girlfriend. You had a good performance during your college years. Pero dili ka na ang nakita nila Ace. Labi na ang imo ang iinahan. She wants me to stay out of your life. Pinasakit or pinakasakit ng insultong nadawat na ako sa ako ang tibuok kinabuhi. Sumautong, nihilak na kong taman. Naghangyo si Ace nga dili lagi ko mulakaw, nga dirara ko magpabilin sa iyang tapad. Pero, I insist. I need to prove them wrong, Ace. I need to prove myself. And marriage won't change how they see me. Mas mulala pa hinuon. Kay lagi, nag-ingon na siyang magpakasal mi. You really don't have to mind what other people will tell about your heart. Kaila ko sa imuha. Kabalo ko kung unsay tinuod. It's easy for you, Ace, nga dili sila i-mind. Pero ako, Ace, ako ang giinsulto. Ako ang gi-underestimate. Pagkatao na ako ang gitamak-tamakan. Kabalo ko nga dili ko nimo masabdan kay wala ka sa ako ang lugar. Unya ako, unsaon na lang ko heart. Asa ko dapat mulagar kung mupalayo ka sa akua. 5 years na ta, nga nagkauban. Gabako na ko og hinilak. Ni padayon gani ko og lo kay gusto ko nga magkauban ta diri sa school. Unya mo palayo na hinuon ka. Ana ko nga temporary lang man Ace nga mulayo ko. Gawas sa ako ang comfort zone. Muabot ang panahon nga ready na ta. Kung kita ang para sa isa't isa, kita gyud. Kung love ko nimo, dili ka maulaw. Dili ko nimo biyaan. Kung love ko nimo Ace, you will let me go. Ug ang iyang naingon, that's a bullshit. Nigawas na si Ace. First time to na akong nadungog sa iyahangan na malikas. Well ako kay nagpabilin sa sulod og naghinilak og taman. Sakit ang mubuhi sa taong pinakaimportante sa imuha. Pero kinahanglan. Around 2 AM na wala gihapon ko'y tulog og nagsigi lang gihapon ko og hilak. Naay nikalit og panuktok. Pag-abri na ako kay si Ace ang naa sa gawas. Hubog siya og gigakos ko niya og diretsyo. Nitanaw ko sa gawa sa gate og dala niya iyahang sakyanan. Og nag-drive siya nga hubog. Nasirado na nako ang pultahan. Nagilak na si Ace. Nagakakos gihapon sa akua. Permi niyang iingon nga ayaw ko biya i-heart. Mura jud og gikumot akong kasing-kasing na naminaw niya. Gigakos rapod nako siya og taman. Gikaid na ako siya sa sopa ug dili siya gusto mubuhi na ako. Hangtod sa nakatulog siya naghilak. Gipunasan na ako siya while nagsigi kog hilak. Gustuhon man ako nga usbon akong plano pero nasayangan ko sa opportunity nga makatrabaho sa dakong kumpanya. Isa pa gusto nako nga na ako'y mapatunayan. Sakit man pero kinahanglan nako nga mopalayo kay Ace. Giakay pa na ako si Ace pabalhin sa bed. Wala ko natulog tibuok gabi kay nagtanaw ako sa iyahang nga himbing ang tulog. Walay undang ang tulo sa ako ang luha. Maong ni diretso nako og asikaso pagkabuntag para sa pamahaw namo ni Ace. Hangtod sa nakamata siya. Siguro nagwonder mo nga nung nakasulod si Ace sa gate nga naa may security. Actually, ang building nga akong gipuy-an kay property gihapon nila Ace. Pero dili ko libre dito. Sakto kong gabayad og renta. Kaila lang niya ang security, maong nakasulod siya diretsyo. Nibangon na si Ace pero gaduha-duha pa kong mo-greet o good morning sa iyaha. Pugat kaayo ang atmosphere, sulod sa ako ang room.
Ramdam kaayo nako ang kasakit. Coffee or tea? Coffee please. Salamat. Hilom kaayo mi duwa while nagtimpla ko og kape. Para namong duha. Pwede nimo bawion imong resignation? Heart, pwede raman nga dirian na lang gid ka. Pagbigin ako Ace. Gusto usa na ako nga mo palayo. Unya ako. Magpadayon lang gihapon ka sa eskwela nimo. Heart, nakita na nako ang mga resulta sa mga long distance nga relasyon. Tagsaray swerte, maong ayaw na lang good og lakaw. Pero wala gid ko nagpapildi ni Ace. Sige na Ace, hatagan usa nato og panahon atong kaugalingon nga maningkamot og sagtag sa tagsa. We can grow apart. Are you breaking up with me? I only need space so I can prove myself. Space? What's next? Break up? Ace, karon raman ni. Kung kita gyud. Dili ko musugot heart nga mulakaw ka. Kung ipadayon nimo nga mulakaw ka, magbulag na lang pud ta diretso. Gikuha niya iyang susi og nilakaw na siya. Bisan wala pa niya na inom ang iyahang kape. Og nabilin ko nga nakatulala. Pila ka days na nga walay nagparamdam nga Ace. Kabalo ko nasakitan siya. Walay text, walay call, wala na siya ni bisita. Hangtod sa nag-last day na ko sa school, naka-ready na pod ako ang gamit kay kuhaon ako sa akong tito. Ugi uli na nako didto sa amo ang balay. Niabot si Ace. Nakita niya nga nakapak na ang akong gamit. Ni-smile siya og pinakapait nga smile nga naay luwa sa iyang mata. Dili ko enough nga rason para dili ka mulakaw. Dili enough nga rason ang ako ang love sa imuha para dili ko nimo biyaan. Sorry heart kung di ko happy nga mulakaw ka, pero kung kalipay nimo ang pakawalanta ka, buhato na ako bisan sakit. Di ka kusra na ako siya og taman. Well pareho ming duha nga naghilak. Love kaayo ta ka heart. Si mama lang man unta ang problema pero nibuhi man ka. Sige lang. Okay lang ug okay na lang. Kihinay-hinay na niya og tanggal ang ako ang kamot. I love you og mag-amping ka perme. Ingon pa ni Ace. Nagminatay na ko og hilak. Kulang jud ang word nga sakit. Pero ako ang nagpili atong nga sitwasyon. Ako ang nangayo atong nga sitwasyon. Tinuod giti ay nga when you truly love the person, you will let them go. Og maupod to ang gibuhat ni Ace. Gibuhian ko niya. Pila lang ka oras naabot na ako ang dito. Humana karga ang tanan, nanlarga na mi pauli. Nibiya ko sa lugar na sa pila ka tuig na himong love nest nako with Ace. 3 days ra ko sa balay namo og nilarga nako pa Manila. Nakabalo akong parents sa tanang panghitabo. Niingon sila na kung kami ni Ace ang para sa usab-usa, muabot ra gihapon ang panahon nga mag-abot mi. Mga bata pa po daw mi og taas pa amo ang panahon. Nediretso ko ilahat siya sa Manila. After graduation namo, nilarga na siya dayon pa Manila kay naaman didto iyahang pamilya. Niadto pod ko dayon sa company to sign my job order. Gikuyugan pa ko ni siya kay everyday para ma-familiarize na ko ang mga agianan ug sakyanan hangtod sa naging independent ko. Kaila pa na ako ni agi og kasaag og ni resulta sa magtaksi na lang ko pauli. Nagstay ko dito until nakakita ko og marintahan nga kaugalingong unit. Humana ako ma-ready ang tanan, kailangan na ako sa balay. Naka-decide na ko og balhin. Since nasanay naman ko nga mag-inusara sa room sukad pa pag-college, dili nakaayo lisod sa akua. It's just that the place is new, the volume of the crowd, og ang kabisi sa tanan. There were nights nga nagilak ra ko og taman, tungod kay gimingaw ko ni Ace. Gisulayan na ako siya og contact, pero unattended tanan iyang number. Deleted na pod ang iyahang Facebook. I performed well sa trabaho. After 1 year and 2 months sa company, I was chosen to have a training abroad, sa headquarters sa USA.
That was for 6 months. All expenses paid with accommodation and allowances on top of my salary. 5 days a week in training and vacant for 2 days, so nakalaag-laag ko with some of my few friends. With all adjustments, nakaya raman pod labi na kay naabtan pod ko og winter didto. After my training, I was sent back here, then I hold a higher position sa company. And that time, I was still searching for Ace online. Siya ra ang naas sa akong nahuna sa recent searches per me. Pero wala joy trace niya maskin isa. Even sa mga relatives niya nga kaila nako. Every time na ay family gathering sa iyang pamilya, ug na ay mag-upload of pictures, giskan jud na ako pag-ayo ang kada nawong sa mga nag-attend. Pero wala gid si Ace. 20 months sukad nagkalayo mi ni Ace, nag-search ko og usab sa iyang ngalan sa Facebook rasab. Na ay babae nga nag-post og picture nga kuyog sila. O gapil sa caption nga tibuok pangalan ni Ace, pero wala siya'y FB account. That's why nigawa sa search results. It looks like they're having a date. They are sweet. Og sakit kaayo na. Tagamjud kaayo. Gistalk na ako ang babae pero maulang to ang post nga naka-public na kuyog si Ace. Wala na nako giad ang babae kay murag sakit na kaayo ug mas daghan pa ako ang makita. I deleted my Facebook account right after. Timing nga na ay vacant post sa headquarters namo sa US. Nagtry ko og apply og natsambahan pod ang nga nadawat ko. After na process ako ang tanan papers, nibalik na ko og trabaho dito. Feeling na ako ato nga time wala nay sense nga mupundo pa ko sa Pinas kay naanay bag-o si Ace. Inga na gid ay kung masakitan ta. Gusto natong mo palayo og moadto sa lugar na walay kaila. Lugar nga walay magpahinumdum sa atong kagahapon. Mas daghan pa ko og nakiila og daghang suitors na mga puti pareho nako nga engineer pod. Pero lahi ra gyud si Ace. Unique siya og wala siya'y kapareha. Tapulan ko makigstorya nilang tanan. Unlike sa Pinoy na kung kapuyo na ko og English, pwede ka mag-Tagalog or mag-Bisaya. Pero kung puti gani, nga jud. Despite sa kasakit, nagpa-personalize gihapon ko og ring. Ace of Hearts ang design. O ginasuot na ako permi sa ako ang ring finger. Actually, one way na ako to para sa first glimpse pa lang sa akua, makaingon na sila nga married ako ug wala na'y mangulit sa akua. Skyrocketing kumbaga ako ang career. Dako ang earnings because I was paid dollars. But I was empty deep down. Dili ka malipay kung kwarta lang ang naa ka. Lahi ra kung naa ang pamilya, nimo sa imo ang duol. Lahi ra kung naa ang lalaki nga imong hinigugma tapad nimo. After 2 years of working there, ni-decide ko nga mupauli sa Pinas. I am still working in the same company. Yes, I got higher post again. And of course, higher pay. Nakakuha ko og isa ka condo unit. Ay nagpa-enroll pod ko sa driving school. Ako ang arrange maayo akong schedule para dili magka-conflict sa ako ang trabaho. After nako nakakat-on og drive, agi-process na nako tanan hangtod sa nakakuha nako og driver's license. Then I bought a car. Everything was great sa personal space nako. My parents always visits me whenever makakuha ko og long vacation. Wala nako ni uli sa amua because usually, ang ginabuhat namo kay manlaag man sa mga tourist attraction diri sa Pilipinas. Yes, family bonding lang. Naay mga engineers na under sa ako ang supervision, including Brian and Claire. Brian is a gray na super close na ako. Dili kani senior ang trato niya sa ako kundi friend lang. And this Claire, aside for being my junior, she's a good friend too. Duha sila sa best assets nako sa ako ang team. Pagabot sa pandemic, dili kaayod ako ang nahimong adjustment namo sa amo ang work. Since computer-related raman halos, mura lang gihapon og sa dati. It's just that we are working sa personal space na namo and online ang meeting. This year lang gyud when Claire invited me sa first birthday celebration sa iyahang anak.
and at the same time, gipabunyagan niya, og ninang ko. It was held somewhere in Batangas, kay taga didto man pod sila. And that day, na ako'y scheduled meeting with clients sa morning. Wala jud na kaya og arrange ang schedule para makabakanti ko ato nga adlaw. So I told Claire na late na ko moabot. I was with Brian at that time. Rush among biyahe pa Batangas. I was driving my car, so ang tsekadora nga bakla perti na kasaba sa ako ang tapad. Late na daw mi, basin dili na daw namo maabta ng ubang bisita. He mentioned na pulis daw ang bana ni Claire, og ato daw kasal ni Claire daghan daw kaayo og yummy nga kaubanan, og for sure, present po daw ato nga day. Until nakaabot mi sa private resort, then nagsuot mi og mask, og bit-bit pa namo ang amo ang gift. Gisugat mi ni Claire sa may gate, then gidala na mi niya sa may venue. I asked her kung asa ang bata. Ana siya nga naa daw sa iyahang bana. So gi-guide mi niya sa table kung diin naa iyahang bana. And guess what? Nakita nako si Ace dito. Mura og nihunong ang akong kalibutan pagkakita ni Ace. Partida ang naka-masked paming duha aniha. No one else owns those pairs of eyes and brows except Ace. Literal nga na-shock ming duha. Og pila ka seconds usa mi naka-recover. Gipaila-ila mi ni Claire sa iyahang bana, si Brent. Og naa ang mga kaubanan niya didto sa table. Ace was one of them. Do you guys know each other? Wondering og nagpabalhin-balhin iyang tan-aw sa amuang duwa ni Ace. Niingon ra pod ko ni Claire og yes, we are old acquaintance. Long story. Nismile na lang ko pero gabuto-buto ang akong dughan. Wala na ni tingog si Ace pero grabe gihapon iyang tutok sa akua. Then I felt uncomfortable, maong nautanan ako kung asa ang restroom kay Claire. Paspas na dayon akong lakaw after na ako nahibalan kung asa. Gikalma na ako akong kaugalingon. Grabe gihapon kaayo ang epekto ni Ace. Walay paglubad. Nagretouch ko og pila pod ko ka minuto, sa sulod usa ko gikawas. Wala ko kabantay nga naa di ay si Ace nag-atang sa gawa sa kilid sa restroom. Pila pa lang ka steps gikan paggawas nako. Kalit nako nga gigunitan sa kamot, then diretso niyang gihag. Wala jud ko kapanagang. Higpit kaayo iyang pagako sa akua nga murag wala na'y plano mubuhi. Then I hug him back. Honestly, I missed him too. I missed him so much. Nihilak si Ace guys. Nag-smile siya nga naghilak. Og since weakness pod nako kung makita og naghilak, nitulo pod ako ang luha. I miss you heart. I miss you so much. I miss you too. And it's good to see you here. Nibuhi na mi. Nanguta na siya nga pwede ba daw siya makikstorya na ako. And I said nga pwede unya na lang kay naapay gapaabot na ako. Istoryahon sa anako si Claire. Nibalik na mi sa kanya-kanyang table. Dagan sila Ace nga halos lalaki. Siguro mga police pot. Og daghan pud mi nga mga kaubanan nako sa company na magkahalo nga babae, lalaki og mga gays. Na si Brian, nangutana siya nako o gaka-intriga daw siya sa tinan-awan ni Ace sa akua. Mautong sige siya pangutana kung naabagi daw mi story ni Ace. Sa moto, gistorya na ako sa iya tanan. Gistorya na ako sa iya kung nganong nagbulag ni Ace. Sinulyapan din ako ni Ace. And that time, wala na siya'y mask. Sobra kagwapo gihapon niya o limpyo gihapon kaayo tan-awon. Napaka-professional. Nag-abot among pananaw pero ang unang niiwas og tan-aw kay ako. Sa moto, kinay-divert na ako akong attention sa mga kwentuhan sa grupo pero walay lang gihapon, distracted na ko ni Ace. That's why I asked Claire that I'll go for walk. Then I look at Ace directions o gisinyasan na ako siya nga okay na. Maayo gani kay Claudia ang panahon, maong dili init na magbaktas sa beach.
gitanggal na ako ang akong suot nga sandal ug sapatos ug nagtiniil adidto sa may baybay. Kumusta ka? Ingon pa niya. Okay naman, ikaw. Okay ra pod. Kauban di ay mo sa asawa ni Brent og trabaho? Oo, she's under my supervision. Oh, wala man lagi ka atong kasal nila. Nasa US ko ato. So mao to, didto na nagsugod ang among chika. Na-curious pagid siya sa ring nga naa sa akong ring finger. Kay ngano daw naa na ko'y singsing. Minyo na ba daw ko? And then I shared to him also nga gipangita na ako siya sa Facebook. Pero wala na iyang account. Wala siya'y account. He said, boring daw. Fake profiles, fake stories, fake news. Almost everything are fakes. Mo kung gitubag ko nga same feels. Wala pod ko'y ako ang real account since gidelete na ako atong una. So no storya ni Ace na after daw na ako nilakaw, napariwara daw siya. Niundang siya sa law school. At first wala siya kabalo kung asa paingon. Until natiman-an niya akong bilin nga follow your heart. It knows the way. Nang-apply siya og pagkapulis og dali ra siya nakasulod. Though gusto sa iyang grandparents nga mag-abogado siya. Pero since iyahang giingon nga magpulis iyang kalipay, ni suporta ra pod iyang lolo og lola. And in fact, mao pa ang nisugat sa iyaha after training. NCR iyang first deployment. Og hangtod karon kay nasa NCR lang gihapon siya. Nagpalit daw siya og balay sa isa ka subdivision. Gikan sa iyang sahod ug sa account na gikan sa iyang grandparents. Sayang man gyud daw kung magrenta pa. Gishare pod nako sa iyaha ako ang story. Tanan-tanan. And after ato, namalik na mi sa reception. We plan to stay overnight dito sa beach. Kay nakainom naman mi. Lisod na kung mag-drive pa pabalik sa city. Pagkagabi ana, akuyo gihapon mi ni Ace. Daghan giapon kaayo mi og nagstoryahan og bisan asa lang naabot. Ang uban kay nagreminisce na lang mi sa amuang kagahapon. Until nagabi na og kailangan na namong matulog. So na good night na mi og ni-proceed na sa nagkadaiyang rooms. Ace occupied the next cottage sa amuan ni Brian. Ug ako, dili pa ko convinced na single si Ace. Syempre, sa line of work niya ug sa iyahang itsura, imposible nga walay babae sa iyahang kinabuhi. Respeto ta, kay babae pud ta. Before ko natulog, I checked my emails. Then I found out nga naay email gikan sa ako ang boss. Saying nga naay emergency Zoom meeting the next day. Buntag sayo. Ahak jod. Giig na nako si Brian nga sayo mi manglakaw pagkaugma. Kay wala na ko gidala ako ang laptop. Dili pod ko comfortable kung phone lang ang gamit. So nagset ko og alarm at 4 a.m. Pagmata na mo, dali-dali na mi og prepare sa gamit kay manlakaw na. Hilom gihapon kaayo ang room ni Ace. Og sure kong tulog gihapon kaayo siya. So wala na mi na nanghid nga manlakaw. I drove home and safety man pod amo ang biyahe. Og naka-attend ko sa meeting namo. Days had passed, murag nagmahay ko nga gilakaw ra nga way pananghid kay Ace. Wala ko'y nakuha maskin isa ka contact info niya. Wala pod ko'y address. Pero syempre, babae ta. So namahala na lang ko nga siya ang mangita og pamaagi kung tinuod man nga interesado pa siya sa akua. I was staying at home that day. Nagkalat ang mga libro, abri ang laptop, abri ang TV, pero ako, gahigda sa sofa while naka-earphone. Naka-loose white t-shirt lang ko og naka-underwear. Wala gani ko nagbra og nakatali lang sa taas ako ang buhok nga wala gani nakasugat og sudlay. That's how I look pag walay Zoom call or any scheduled meeting. Around 10 a.m. na ako'y na-receive nga text gikan sa unknown number. Heart, are you home? Natingala ko kay maihapra ang nakabalo sa akong number. Why? Who are you? Rapod ang akong natubag. Brian. So si Brian di ay. Katong kauban nako nga nagpabatangas. Oh Brian, yeah. I'm at home. Is this your new number? Pangutana nako pero wala na gi-reply.
Medyo weird gamay ako ang feelings pero wala na kaayo na ako gipansin. Mga 30 minutes ang nilabay na ay nikalit og doorbell. Napabalikwas ko og bangon kay syempre wala sa ayos akong sarili ug wala jud ko'y expect nga ni bisita or delivery. So akong gisilip sa peephole. Guys, mura ko og nahutdan og hangin kay si Ace ang naas sa gawas. Dili kaayo kong kadagan sa kwarto og nagsuot og shorts. Gihikot na ako ang t-shirt hapit sa pusod para mahimong fit. Then glimpse pa na ako sa samin usa ko ni adto sa portahan. Late na usa ko nakahinumdom nga wala man day ko'y pangbra. Pero bahala na. Then gidoorbell na pod pag-usab og ako anang giabrihan. Naa na si Ace. Nagkinumustahay mi og natingalaw gid kaayo ko nganong nakaabot siya dire. Sumuo to, gabi gyapon namong istorya. Ano kong pila ka years na ang nilabay pero iyahang kinaiya sa una og karon maulang gihapon. While waiting sa iyaha, ako na lang gipang prepare ang iyahang mga dala nga foods. Kay naa palagi siya sa CR. Na ay buttered chicken, sweet and sour nga isda, kanton og fried rice. Mga pila lang minuto ni gawas na siya sa CR ug nagtapis og towel. And my goodness, his abs are waving. Og didto jud na focus akong mata. Six-pack kaayo og nakatulon jud ko og laway. Nagkatawa siya sa akong reaction og ni-react gid siya. Ato pa lang na ako napansin kung naamay na bag-o kay Ace ang iyahang pagkasungugan. Dati mo smile na siya. Pero karon kay musukol na og sungog. Pag-ilis na kay gigutom nako. Wala pa kay kaon, nanguta na siya. Wala pa, nag-coffee ako kaganina. Ay sorry, wait, give me 1 second. And alright, take your time. Ana ko niya. So nakailis na siya. Nakasando og boxer shorts lang. Feel at home kaayo oy. Pero ang mga muscles sa iyahang bugton chod, yummy gyud tan-awon. Sumao to, nagstoryahan na gyapon mi bisag naa na mi sa kananan. And then, nag-ingon ko sa iyang, ikaw ang nagpaila nga Brian? Kay nagtugan man siya daw ang nag-text sa ako akaganina. Oo, gi-confirm lang nako kung naa ka dire. Gigamit na lang nako ang name ni Brian kay basin taguan ko nimo. Ka-bright na lang jud oy. Ana ko niya. Gikataw-an ra ko ni Ace. Was jud kaayo nga bata. Nahuman mi og kaon og nagtinabangay mi nga naghipos og ng hugas. Sige gihapon og story si Ace about sa nahitabo daw after nako nanlakaw ni Brian sa Batangas. Good mood pa daw kaayo ang pagmata ni Ace ato. Unya o wala na di ay mi sa Picas Cottage. Gi-check pa jud daw niya ang parking og wala na pod ang ako ang sakyanan. Maong gikontak pa ko niya ang iyang kauban, si Brent, katong asawa ni Claire, para ipapangutana ang ako ang number. Pero wala ni hatag kay mangayo pa daw og permiso sa akua. Frustrated na ang inyuhang angkol. Maong ang number ni Brian ang iyang gipangayo. Unya kay maka-ace of hearts pod lagi ni si Brian, mauna ni karon. Gisabotage tawon ko sa buutan nga bata. After namo ng hugas, nagtambay na mi sa sala while nag-inom og beer. In can nga beer. Og kalit lang og niingon si Ace. Actually, I came here on purpose. Nangutan ako og unsay purpose. I'll show you something. Og naay gikuha sa iyang bag nga naka-envelope o gitunol sa akua. Senomar di ay kay para daw ma-prove niya nga single pa siya. Pero ako, wa gyapon ko gapapildi. Kay basig trinabaho ra gyapon ang Senomar. So I check his phone. Gihatagan man pod ko niya og permission para i-check ang tanan. So mao to, akong gi-check ang tanan nga naa sa iyang phone. Ana pa siyang wow. Security access and control lang? Well, mao na gyud ni. Relax ra kaayo si Ace sa tapad nako while gatan-aw sa ako ang mga albums. And actually, wala ko'y social media accounts pero tanan na akong picture kay ako ang gi-develop og naghimo ko og albums or scrapbook. Na ay mga captions kada set sa pictures with date,
and address pagyud. Gisugdan na ako og scan iyahang phone. Nag-una ko sa messages. Puro lang mga kauban niya sa trabaho ang tuwa dito. Naay mga babae pero mga official niya based sa ilahang convo, which is related ragyod sa ilahang trabaho. Sunod sa iyahang call logs. Same sa messages, puro lang gihapon mga kauban. Ug dito, walay mga long calls. Gi-check na ko ang emails, Google Drive, ang mga files, gikan sa pictures ug videos. Gi-open pa na ko ang iyang online game ug pati ang chats. Mga Google search histories ug wala jud ko makitang kadudahan or any trace sa babae. But one thing ang akong gikatingad-an, kay wala jud siya app na FB or Messenger. Wala jud kay FB ug Messenger? Niingon siyang wala. So nangutan ako ngano man, ano siyang wala lang. Wala daw siya interest. So gi-share na ni Ace how broke he was sa first 3 months nga nawala ko sa iyahang tapad. Just like sa iyang story katong nagbaktas-baktas ni sa beach sa Batangas. But this time, mas detailed na. Honestly, I really felt sorry for him. Pero proud ko kay giunsa nako siya pagbangon or giunsa niya pagbangon o pagtuman sa iyahang damgo nga mahimong pulis. Maybe, kung wala ko nilakaw, abogado na siya karon. Abogado pero walay kalipay. Gishare pod nako kay Ace ang mga nahitabo sa akua sa almost 6 years nga nagkalagyo mi. Interesado ra pod kaayo siyang naminaw. Hangtod sa na-feel na nako ang tama sa beer ug nanginit na ako ang lawas. Bisan pa og nakakaon ng aircon. Nanangit ko kay Ace na maligo sa ako ug gibiyaan na nako siya sa CR. I mean sa sala. Pila pa lang ka minutes nga na ako sa CR, nanuktok na siya. Niingon siya nga pwede ba daw siya muuban og ligo. Og didto na lagi. Kalay gid ning tanhawa. He kissed me. Gentle at first until naging torrid. Then iyahang mga kahumot, lihok na pod kaayo. Gitorture gud ko ni Ace og taman, while gipaliguan ko niya og kiss sa akong lawas. Puro lang actions og walay words ang nanggawa sa amo. Mas naging wild si Ace. Og mauna gid to ang mga nahitabo. Version 2.0 na lagi kaayo. Kita kaayo ang results kay mura og nawala na jud si Ace sa iyang kaugalingon until naging aggressive na siya og nahitabo na gyud. Og kabalo na mo unsa ang mga sunod. I love you heart. I love you too Ace. Akap-akap ra ko ni Ace hangtod sa nakatulog siya. Then kay feel na nakong himbing iyahang tulog saka na ko ni bangon. Medyo pa masa pamanggod ang akong buhok. Og dili ko hilig matulog sa adlawan. Kailis na lang ko og loose white t-shirt og underwear. Didto na ko ni pundo sa sala og nagtan-aw og TV. Napapasmile na lang ko kay wala jud ko nagdahom nga mahitabo to sa amuan ni Ace after sa pila ka tuig nga nagbulag mi. Amazing kaayo. Kipang check na nako ang emails og ako ang trabahoon. After sa mga duha ka oras pod na akong atubang sa laptop, niadto sa kusina og naghuna kong unsa ang pwede maging snacks. Since naay dala nga pizza si Ace, ako na lang giinit sa air fryer og nagprepare ko og juice. While busy ko sa lababo ni kalitra na og hug sa ako as Ace. Gibiyaan ko nimo sa sulod. Ingon pa niya. Dayon, ana siyang naana ko'y fear nga mawala ka sa ako a heart. Dili na lagi. Dili na lagi takabiyaan, gitubag na ko siya. I love you. I love you too. Then gikisan ko ni Ace. French, hangtod sa nahimong torrid. Kabalo ko kung asa ni padulong kay feel na ko ang iyang kagahi. Mag-snack sa ata. Unya na. Ingon pa niya. So mao to, after namo ato kay nag-snacks na mi while nag-movie marathon. Then later that afternoon while busy ko nga nag-prepare sa food for dinner, gikalitra ko og tawag ni Ace sa sala. Ningon rapod ko nga nastorya lang kay madungog naman ako siya.
Pero dili jud lagi daw. Paadtuon daw ko niya sa sala. Natingala ko kung ngano. Pagduol na ako ni kalitra siya og luhod. Then showing me a small box nga naay singsing. Will you allow me to spend the rest of my life with you, heart? Will you marry me? As in mura kog naglutaw. Wala jud ko nagkunahuna na mag-propose si Ace sa akuha. Yes. Yes, Ace. Ug lipay kaayo siya nga nitindog then gisuot niya sa akuha ang singsing. Prepared lagi kaayo ka. Ni ana ko niya. Ana siyang after nato nakita sa Batangas og nahibal-an nako nga single gihapon ka, nagpalit nako og ring pag uli nako diri sa Manila. I know that you still love me. I felt it between the lines that we had in our convo. Grabe ka optimist, ingon pa nako sa iya. It was God's way nga mag-cross og balik ato ang dalan in very unexpected way. So I can pretty tell nga kita gyud ang nakatadhana, heart. Grabe ka confident tawhana. After sa proposal, naging regular na ang pag-sleepover ni Ace sa ako ang unit. O kung naa siya'y free time na taas-taas, mangadto mi sa iyahang balay sa usa ka subdivision somewhere in Cavite. Walay na nga tao dito. Pero naa na siya'y gitawagan para manlimpyo sa balay kung makauli siya. Naila-ila pod na ako ang cleaner niya nga medyo hamtong na ang edad. Gichismis pa di ay nako to og agi. Og niingon siya na sukad-sukad daw, wala siya kakita og bai nor gamit sa babae sa balay ni Ace. Ni kalma ra pud tawon ang ako ang utok. Natawagan namo ni Ace ang ako ang mama ug papa og nagkastorya namo sa video call. Lipay kaayo sila nga nakakita sa amuan ni Ace nga magkauban. Gahilak pa gani ang ako ang mama. Nagpahibalumi nga magpakasal na mi ni Ace, pero tungod sa kalisod na magbiyahe, dili sila maka-attend. Pero nakuha namo ang blessings gikan sa ilaha. Gitawagan pud namo ang lula ni Ace. Happy siya para sa amua. Ingon pa siya, if you are willing to come back here, sa ilang eskwelahan daw. Our doors are always open. Pati ang papa ni Ace og daghan og mga pahinumdom. How to be a man lagi daw. Sige ra pod og tando si Ace. Then last na gipahibalo namo kay ang mama ni Ace, si Aling Marites. Na-surprise nga nagkuyog mi ni Ace. Gipahibalo namo nga magpakasal na mi. Nalipay ra pod siya para sa amo. This time walay halong kaplastikan. You really stand the test of time. Maoy ingon niya sa amua. Dagan og pahinumdom silang tanan. Na puro pod best wishes o congratulations. Nag-expect sila na kung okay na ang sitwasyon, magpakasal mi ni Ace usab didto sa dakong simbahan para maka-attend po daw sila. Nitando ra pod mi ni Ace. After namo na kumpleto tanan requirements, nagpakasal mi ni Ace sa civil. Last month lang nahitabo, May 2021. Isa ra ka pares ang nino ug ninang. Officer ni Ace ug ang boss nako nga babae. Then we made a reservation sa usa ka kan-anan. Table for 6 kay kuyog namo si Brian ug si Claire. And after namo didto, we had our honeymoon. Char, bisag dugay ra namong gi-advance ni Ace. Sa personal space lang nako. Wala nami nag-travel pa og layo kay daghan pa man og restrictions ug bawi na lang sa sunod. Sa dili pa ta mahuman karon na ato na ning pagabasahon na ang mga gusto magpa-shoutout. Isip na sad pagpasalamat sa ilang kanunay nga suporta. Gikan kang Luella Antonio pa-shoutout admin, inspired story everyday from Kuwait. From Jade Mondano, kanindot ba sa story oy, makahilak man. Gikan sad ni Evelyn Tirana, sad story but pakalig-on sender. Na ay laing plano ang Ginoo para sa imuhang future. Pa-shoutout admin, nice kaayo ang inyong mga video, sugod tong nakita sa FB ang inyuhang page. Maong sige na kog paminaw. Gika na ni Dai Shang. Kang Joanna Marinoya, sa sige na kog paminaw diri na in love naman ko sa nagbasa oy.
Kung kinsa ka man na adik na kustingog, maong sige na lang kog download sa mga stories dire. Hello admin, pa-shout po next video. Sugod adtong nakapamino ko sa story nga tukhang, always nakoga paminaw ani. I love all the story, keep it up and more story. God bless po. God bless sad, Apples Rabbit Tree. Gikan sad ni Jelay Magdayaw, shout out kanimo din ha, and also to Samuel Ryan Bangalisan. Also to Malit Manait and Jenny Buagas, UCnian Freedom Board from Katigbian, Bohol. Ingon pa niya. And shout out from Riyadh, Jobelin Rabong. Og mao ka na mga higala, kung gusto ka mo magpa-shoutout sa atong sunod nga video, just comment below. Salamat sa inyong kanunay nga suporta.